bueno. Salamat kayo, moderator. Sige, sugod na ko. Sa kuan, panahon, pulo ka minuto nga debate. So, akong pamatud-an nga kining niang baruganan sa mga Seventh Day Adventists, irabi na sa mga protestante nga kauban nila, nga ang Bible alone, dako ginang binuang, wa ginahinungdan, nga Biblia lang ang tuuhan. Sumala sa masabot, mabasa og masabot sa Biblia. Gani, wa ko musugot mga higala nga, tangtangon niya ang term masabot. Kay nga naman, niya sa Biblia, sa Usias, atong basahon ni niya, Kapitulo 14, versikulo 9, ang maalamon, angay mo sabot sa nahisulat dinhi. Ha? Og ang masinabuton, angay masayod niini. Mo nang kinahanglan gyud tag pagsabot aning nasulat. Kay dili man masilbi og nasulat lang unya wa tay sabot-sabot. Di ba? Dili masilbi ning iya. Daw ang pangutana karon, husto ba ang doktrina nga Biblia lamang? Dili, nga naman. In the first place, wala gid tay mabasa ana kung Biblia, tanawa ha. Kining giingon niya nga sumala lang sa mabasa, ayaw na nang masabot. On sige. I-grant na to. Wa gyoy mabasa sa Biblia nga Bible alone lang. Kay nganong man? Nganong moingon man tag usa kada kong binuang? Tanawa ra gud ang giingon sa Isaiah 34:16. Basahon na to niya ha. Isaiah 34:16. O di na ko nitaso na kong pamahayag. Unsay giingon diri ni ang Biblia? So siha og basaha sa libro sa Ginoo. Walay usa kanila nga makulang umawan-an sa iyang pares. Kay pagbuot kini sa Ginoo og siya mismo maoy magtigom kanila. Unsa may pares aning niya? Mao nang naa sa Biblia Job Kapitulo 8 versikulo 8. Read the history book and see. Basaha ang kasaysayan ug tanawa. Mao nang mugamit gyud tag referensya, mugamit tag kasaysayan, mga libro mao nay sumpay sa Biblia. Kay naay mga panghitabo sa tibuok kalibutan nga wala ma-record sa Biblia nga naa ginugtong sa kasaysayan. Mao bitaw ning ang ingon si San Juan sa Biblia ha. Unsa may ingon ni San Juan sa Biblia? Niya San Juan Kapitulo 20 versikulo 30 padulong ta og 31. O daghan pang mga libro, mga milagro nga gibuhat ni Hesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala may sulat ining basahon na mo na giingon sa verse 30-31. Apan gisulat kini aron kamong mutuo nga si Hesus mo ang Mesyas, ang anak sa Dios ug pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Unta na awara daghan kaning mga milagro nga wa masuwat nga gibuhat ni Kristo, wa man gini masuwat. Usaon man ni ang man rato makwit sa ning tanan. So kinahanglan gini siya nga atong subayon asa man ni karon. Mao nang niya sa simbahan gi-preserve na mga milagro unsa may kasagaran. Holy Eucharistic miracle. Wa man na sa Biblia nasulat nga nagmilagro tong Eucharist na himong lawas ug dugo ni Kristo pan na record sa simbahan. San Juan 21:25. Daghan pagkaayong mga butang nga gibuhat ni Hesus ug kun gisulat pa ang tanan. Nagtuo ko nga ang tibuok kalibutan di gyud paigo sa kasudlan sa mga sinuwat. And that is why mugamit gyud ta aning mga references nga mga standard dili ining Biblia lang. Kani giingon ni San Juan, daghan pagkaayong mga butang gibuhat ni Hesus. Unsaon man nga wa magini masuwat sa Biblia ang uban. Muna kong giingon, usap ni, moon na nato ni quits, mura ni utang ba? Ha? Take it for granted na, sagdi na, dili na. Now, kung Biblia lang yun ang atong basihan, letra por letra na lang, nga ka na ragyod, walay lain, mo bito ning moingon ning uban, labi na ning atong kaatbang, awa, man Tuhan, tanawa ha. Kanang ni ang libro ni Ellen Goldwhite, mga sinulat ni Ellen Goldwhite, mga dakong away, mga lagda ninyo, Alpha and Omega, Desire of Ages, o guban pang mga libro ni Ellen Goldwhite. Inyo man ang gituuhan, mga Adventist magazine, inyo man ang gituuhan. Buot bang ipasabot aning niya nga nagtuog gid mo og wa gihapon sa Biblia, wala man na sa Biblia, di ba? Pero gituuhan
niya. Tungod dako mong pagtahod anang inyong founder sa inyong simbahan mo nang ang iyang mga sinuwat inyong gidawat, so nagdawat gihapon mo og dili Biblia. That is why ang Bible alone wa dyan na inungdan kay panalitan karon og atong i-grant nga Biblia lamang. Nabas Biblia, Brad, nga manguros ta, di ba? Wala anak mo munang gigid ang ayaning tawag aning ni ang sa katolikong doktrina kay wa gis Biblia karon i-grant na to kay way mabasa di tuhan. Nabay mabasa sa Biblia nga gisugot ang Kristo nga mamahaw ta. Ang dimension diya ni Kristo nanihapon sila. Lasapir pa yun. Oh, di ba? Way nabasang namahaw, way nabasang naniudto. Oh, di ba? Wa gud kay mabasa nga si Kristo naligo. Si Kristo gailis nang laba, nang halay, kung sa gisuot niya sa nina, nanutbras. Dayon, wa ko kay mabasa sa Biblia nga nalibang, humaglibang, nangilo. Unya, ato nang i-taking for granted nga, wa maguna sa Biblia, bro, di kita mo tuon na, dili na lang utata mamahawag, maniud kay wa magina sa Biblia, laging tinuod. Duha, wa man pud nas Biblia malibang ta din maglibang mangilo. Wa man nas Biblia nganong gituohan man na. So binuang ra ginang niya. Binuang ning ingog Biblia lang ita, wa nay lain. Kana ra bang faith alone lang? Bible alone lang? Trabaho na ni Martin Luther, ha? Nya iyahang gipaduot sa iyang pagtuo, nagbasa siya og Biblia. After niyang gibasa ang Biblia, dideklarar dayon siya nga okay na. Kinahanglan ra gid itang pagtuo ra, di na kinahanglan mga maayong buhat. Alone na ta. After ani man na. O mo na giingon sa gitawag aning ni ang world history ni Gregorio Ibsaide nga giingon si Martin Luther nga mutuo tas pagtuo. Dili na kinahanglan mga maayong mga buhat. Nagbasa siya og Biblia. Subuti pasabot ka ng faith alone. Buoti pasabot. Ang faith alone gikuha ra gid sa Biblia lang. Kaya sa manguhag pagtuo ning niang mga protestante mao ba na inyong amahan? Uy, normal lagi na nga magkakuha mo kuan pamaagi sa inyong papa. Ano? So mo na nga bingon mangutana daw mi atong amigo. Asa sa Biblia mabasa letra po letra nga binuang ang Bible alone. Klaro mo ginang binuang. Bingon sa mabasa. Naman tay mabasa pero mas kinahanglan tag pagsabot. Una, ang kana naging gitawag natong San Juan 20, di ba? Og San Juan 21 atong gibasa ganina daghan pang mga butang nga gihimo ni Kristo. Usa man na nakapamatuod nga dili lang gid ay Biblia. Manuman, mudugtong gitaan ang mga references nga kasaysayan. Oh, di ba? Kung say rason, tanawa ra gud ni giingon ni Kristo sa Biblia, makadungog kamog mga linog, kamatay niya ang mga pila? 2 minutes. Salamat Mr. Timer. Makadungog kamo gira, nasod, batok nasod. Wala man na sa Biblia nasulat unsang nasura na. Pero nganong mituo man kita nga nagira da itong Amerikano ug Japan. Nagira tong mga British sa una og kiningi ang mga German. Tungod na sa history book nga atong nabasahan. Karon Brad, nagira man lagi ang wa man lagi masulat sa history book nagira ang Hamas ug ang Israel. Wa ta magkabasa ana kay present naman na karon pero nakadungog tag nakakita ta tungod kay naa naman tayo social media. Di ba mo tay usas mga katumanan sa giingos Biblia nasod batok nasod. Wala man nag mentions Biblia so need jud taog dili lang ta mo focus aning Bible alone lang kay daghan ba kayong mga butang nga nahimo sa Ginoo nga wala gid mapatik sa Biblia og nagkinahanglan ta mo na gitawag na tuog tradisyon. Kaya ang tradisyon sa may giingon ni San Pablo maglikay ta aning mga tao nga buot mosamok wa kanang mga taong way batasan ug wa magani mutuman sa tradisyon nga among gipasunod dinyo. Si atong amigo ani ron si Jeffrey niyan di gid din hitabo tanawa ha. O niya 2 Tesalonica 3:6 mga igsuon nagsugo mi ninyo paglikay sa mga igsuon nga nagkinabuhi nga walay disiplina wala mo tuman sa tradisyon nga among gipasunod ninyo. Naagi ay tradisyon ipasunod unsa man ang tradisyon mao nang mga biblically o historically basis nga wala na masuwat sa Biblia apan gituuhan nato mo na nga maglikay taging ato nang subayon
Luoy kayo akong amigo ron. Hulog gid di gid nato matuohan niya pero among gupugo mo tuon nimo kinatuo pa ko nimo nagsabalistan ako. Salamat kayo Mr. Moderator ug sa Mr. Timer mayong hapon gabi buntag udto God bless. Salamat kayo, Mr. Afirmativo, Legend Gapo sa imong pamahayag nga 2 minutes. Okay. So, ang sunod na hindi na sa sunod, cross-examination ni Bro Jeffrey Rinyan at sa Afirmativo. Bro Jeffrey, ready ka na ba? Unya sa pagsugod nimo istorya, magsugod ko bang minuto 10 minutes. May imong pag-cross-examine. Okay na, ready na ako. Pangutana, Mr. Moderator. Okay, unang pangutana, Brother Rogen Gapo. Si Kristo nag-ingon 1:5:39. Kung kamo nagasusi sa kasulatan, magkaangkon sa kinabuhiran. Pangutana, dakong binuang o dili dakong binuang? Subag. Sa kadalang ha. Moderator, hello Mike. Yes. Nag-ikot ta wala. Iko. Agi ni function dali ko Mike. Salamat kayo. Sige. Go. Ingon ni Kristo nga kung kamo nagasusi sa kasulatan, magkaangkon kamo sa kinabuhiran dayon. Pangutana, usa ba ni kadakong binuang? Yes or no kategorikal? Magsusi si kasulatan. Sakto man na. Pero ang imong pagsabot, nooy dili insakto. Dili man na binuang ka na magsusi sa kasulatan. Tinuod gyapon na. Now, kung magsusi tag kasulatan, kung sa may giingon sa kasulatan, Isaiah 34:16, susihon ang mga pares sa libro. Kung sa may pares, anak, Job 8:8, read the history book at unang manggamit tag kasaysayan, di lang kayo mag-focus ka sa Biblia. Next question. Okay, apo ko tayo ang imong tema ang Bible alon usa ka binuang. Unya karon imong giuyonan ang kasulatan husto. Apong utana, uyon ka nga nasayod ka sa imong tema ang Bible alon usa ka binuang nga pagtuo. Uyon ka nga nasayod ka. Wala. Dili ko muuyon nga nasayop ko. Sakto nga kong tema o sakto sa dangimong gibasa. Tinuod man ang giingon ni Kristo diya nga mutuman tas kasulatan. Mo bitaw ang Katoliko nagtuman ba? Yes. Naman may secret tradition. Napod may secret scripture. Og labaw sa tanan nami magisterium. Now, kanang niyang giingon gibasa nimo da wa tay supa ka na sakto na muna susihon lagi ang subay ang kaubahan. Uy. Sige, next question. Okay, sunod pangutana. Kada pangutana, buhat 17:11. Adlaw sila nagasusi sa kasulatan. Pangutana, usa pa di kadakong binuang, yes or no? Tubag. Buhat 17:11. Adlaw sila nagsusi sa kasulatan. Pangutana, usa ba ni kadakong binuang, yes or no? Dili gihapon na binuang. Sakto gihapon na. Ingon si San Hieronimo. Ignorance of the scripture is ignorance of Christ. Mo nang mususi ta og Biblia. Unya kay wa man mo ingon si San Pablo nga ayaw na mo gamit ha. Taman ra mo diha. Wa man. Gani miingon pa manggali ang si San Pablo nga maglikay tas mga tao nga mga way batasan o wala mo tuman sa tradisyon nga among gipasunod. Kanang tradisyon. You know what is tradition means? Wala sa Biblia apan gituohan nato nga may kalabutan sa kaluwasan. Nagsusoy ka nang mag sige. Iyan naman gayon na Mr. Moderator ga dili kuno binuang ang kasulatan. So unsa pa may among debatehan ani? Nga miuyo naman siya. Brad, inani ba? Counter. Kadali lang. Isa pa. Ang yan tina Mr. Moderator niya matoda ng Bible alon usa ka binuang. Una karon ingon siya dili binuang. So unsa pa may debatehan o Mr. Moderator? Wa nay debate. Dili, counter Mr. Moderator. Okay. Counter ni mo. Wa nay debate Mr. Moderator kay Dili, sa mag-counter ko ayaw pag binugo. Counter ko. Inani ha. Sa pagdala ng counter. Sa bro. Inani ha. Kanang gibasa niya nga Brad na aman lagi sa buhat 17:11 giuyunan na guna. Alang-alang magsupako na guna nya kanang buhat 17:11 Bible alone dai na. Nagtuon lang sila sa kasulatan adlaw-adlaw. Kung magtuon kong kasulatan adlaw-adlaw, Bible alone na. Ngano nasayod ta ng mga tao di ana gawas anang kanang kasulatan. Naapa man na sila laing gipang buhat. Kay awhag ba ni San Pablo mubasi tag tradisyon. No karon imo nang i-grant ato nga human ang debate kay tungod ana
Unsaon nimo pag-explain anang Isaiah 34:16? Susihon ang kauban ni anang libro ha. Unsa may kauban anang libro ha? Ay, Ang iyang tema, Mr. Moderator, Bible alam usa ka binuang. Una karon miuyon siya nga ang kasulatan Genesis to Revelation. Wala sa isupak. Unsa pa mo libatihan? Wala ning uyon na. dili. Brad, wala lagi ko'y supag. Niya, countera. Wala lagi ko'y supag, anak. Kaya gitunlo man sa Katoliko, ang Biblia mo gamit me. Pero wala magpasabot nga ni ungot rata di, anak. Kaya kung ang Biblia nga atong basihan, wala mo ungot ang Biblia sa Biblia lamang. Istorya lang kung nahutda nagpangutana kay proceed ta pahayag na lang diha. Ganong, babagay lang. Anong, wala ko ni Undang ha, paminaw sa. Dagan ko, objection Moderator ha. Dagan kayo pangutana. Pero, miuyon man siya nga Bible alone, dili usa ka binuang. Ayan tema, mauni ang tema. Brad, diingon day ka. Diingon day ka Bible alone. Nagob, Ati usan sa nato kan. Click pa ko, Imo na click. karon bro. Tingon ka. Napadayon na imo bro. ang tema, dili mo kawa sa tema, tanawan tema. Oh, Bible alone, No, usa Brad, ka binuang. inani, ha? Ay, sa tapaw, Ato ta click pa ko. patiuson. Patiuson sa. Ang imong tema tanaw Bible alone, ang kasulatan Genesis to Revelation. Usa ka dakong binuang mao matod sa imong tema. Una karon miuyon ka nga diay nga dili ni binuang. Wala na debate. Kay Di ba? Brad, Okay. Brad. Nahuman ang 1 minute. Inana. Okay, nahuman ang Inani ha. 1 minute. Mu-counter ko. Kasi bro, gapo kay nahuman naman ang 1 minute. Mu-counter ko ha. Sige, counter. Ang among gidebatihan kana lang yung Bible alone lang. Nga pagtuo. Binuang na. Muna among gidebatihan. Unya kanang iyang giingon nga nagbasa man lagi og Biblia. Wa man tay supa kana kumubasa sila og Biblia pero take note ha. Walay nakabutang diya alone kanang faith, kanang Bible alone. Kung makabasa ka diha na sa buhat 17:11, Bible alone lang, kaning term alone. Mapildi ko ani debatiha pero wa pildi ka ani niya. Unsa man? Moderator objection. Sige. Sige. Paminaw sa mo. ang iyahang tema Mr. Moderator, klaro kayo, Bible alone. Unya ang kasulatan, Bible alone man na. Klaro na may mga Mr. Moderator nga wala na debate. Ang kasulatan, ang gitutnan sa mga taga Tesalonica, ang kasulatan, tibuok Biblia, dili kay ang tradisyon. Wala na debate. Kumana. Muti ko live sa Nani bro. Tayo na bro. Ato ning kuan. Ato lang ni padayon kay wala may Inani ha, Brad, mo object ko ha, mo counter ko ha. Ang amo ang sa moderator, ikaw klarohon da na. Sige, sama. Ang ako ang topic Bible alone dili kay kasulatan. Na item alone kaning rah. Na diha sa Biblia kanang iyang gikuha nga buhat nakalimutan kog live sa akong Facebook na pwede ram dito mag-live diri. Kanang buhat 17:11 kanang iyang giingon ha. Wa tay mabasa diha nga nagtuon sila sa kasulatan rah. Kanang term alone. Kay kung naa kay mabasa diha nga term alone, pildi ko aning debateha kung wa, pildi ka ani niya. Bro. Ang iyang tema, masabot. Ay bro, hilom sa mo bro. Mag-live sa day ko diri sa ko ang Facebook bro. bro. Inani bro, ang atong Sayang. Isa pa bro, nasa tong rules nga duha ka pangutana kung dili magkasinabot sa sunod nga pangutana bro. Sunod ta bro, dito proceed ta bro, sunod pangutana bro. Istorya lang nahutdan sa pangutana kay Okay. Sige, sunod pangutana bro. Object ko, lasa lang object mo kausa. Kausa lang. Sige, unsa man ay last name mong object? Okay. Ang iyang tema, tulong, masabot. So, ang kasulatan, masabto na to, mao ng Bible alone. Ay, mao ni siyang tema. Kasulatan, di ba? Masabot. Mao na siyang kwan. Dili siya mong kwan, nagpagitahan kung litra po litra Bible alone. O, bigyan na ako sa kwan, ang tulong, ang masabot. So, di man siya mong kwan. Karon, ang kasulatan, nila gito na, mao ng Bible alone. Ay, masabot man ka. So, wala na yung debate. Ito yun naman siya. nahutdan. Pero kumuuyon anang term nga kining gitawag Bible alone pero kanang imong gibasa diha wala lagi na alone diha, may alone diha. Bro, Sige, kaloyan na ako. Next question na lang ko.
Sige, sige, Pangutana sunod lang. pangutana bro, kay dili kin mo masinabot ana, nasa tong rules na pag dili makasinabot, makapangutana balik kasinabot. Nonsense. Sunod, proceed sunod Okay. pangutana bro. Okay, sunod pangutana. Diya sa buhat 17, adaw daw sila sa sulatan. Naabay lagi ito na nila tradisyon. Yes or no? O baga? Kanang giingon nga adlaw-adlaw sila nagtuon sa kasulatan. Objection moderator, categorical. Mapagali ko na giklaro na ko imong pangutana. Unsa man? Categorical. Categorical ang pangutana. Unsa may imong pangutana di ay? Sige, otro bro. Categorical to baga, yes or no? Ilabang ito na ang tradisyon diya sa buhat 17. Kaya ang nabasa, adaw-adaw sila nagsusi sa kasulatan. Ang pangutana, gitunan ba nila ang tradisyon, yes or no? Mo na ito baga categorical. Okay, gitun-an gihapon. Kay kung wala sila pulis, wala ba ito gailok-ilok o Biblia lang. Basig nalimot ka ana niya. Balik ko daw pangutana, Mr. Moderator. Patod niya, challenge sa buhat pa to, 17, challenge pa to. nagbuo silang tradisyon. Sa challenge to niya. Challenge Gani. ko, Mr. Moderator. Counter challenge po ko ha, mo counter challenge po ko. Sa Ay challenge isa niya pa sa kay dili nag-challenge ko. Ay isa pa ha. Kadto lang basahon ako ang balaod sa role sa kuan challenge akong basahon ha. Matod dire sa magiging challenge kung adunay challenge ang matag debaters, ang moderator adunay katungod nga mo desisyon sumala sa gidawat nga challenge. Oh, matag debater pwede maka-challenge. Pag mag-challenge pwede na pod, okay ra. Sige, unsay Sige, challenge? go ahead, go ahead. Okay, matod. Akong dawaton ng iyang Ay, sapo. Naniya. Nag-mobi ka mong kuuna. Ay, sa ko sa bawi. Sige, sige. Magbato no bay batasan kay nag-upsik pa ko. Bato niya Mr. Moderator, Sige, sige, diya sa buot di City 11 nagtuon silang tradisyon. Mao na iyang tubag. Kaya pangutan naman ako siya. I-challenge ako siya. Kung babasa niya, kay nilitok man niya nga nagtuon silang tradisyon, mapil din ako kung babasa niya o di mabasa. Mr. Moderator, siya may pildi. Ana akong challenge. Inani ba? Mo counter ko ha. Ang Counter. imong challenge, di ba niingon ko nga apil sa ilang gitun-an di kay kasulatan lang. Unya atong timan-an ang topic sumala sa mabasag masabot. I-apply na ko di ang masabot nga naman. Nagawhag man si San Pablo nga mo gamita, mo ta sa tradisyon nga ilang giwali. Therefore, dili lang kasulatan ang ilang gibasa diya. Although, kana nga statement sa buhat 17:11, nagbasa sila adlaw-adlaw. Wala maka-state Okay. diya na nga gitawag na tog apil ang tradisyon, pero sa ilahang pagkinabuhi as sa pagto-apil gyapon na. Kasi San Pablo nagtudlo man ana. Sige. Okay, so Sige, ane, moderator sa. Next question. Sige. Sige, sunod pangutana. So, Time, o yun bro, ka, time, bro. dili ka mo sukol sa challenge, kay dili mabasa ang nagtuon silang tradisyon. O yun ka, nga di ka mo sukol sa challenge. Ay, gisuklan ako yan. Gisuklan man na ako imong challenge. Kaya niya, paminaw sa. Ayaw sa Ay sa, gisuklan ako. Mukuan ko ba? Mutubag ba ko? Napugoy 1 minute. Naunsa. Napugoy 1 minute. Ay, sa ba? Mutubag o kategorika. Basta mutubag o kategorika, lasa tong roles nga mo explain og 1 minutes. Oh. Ingon ani ba? Akong gidawat ang imong challenge. Di ba? Pero, take note, kana kung naay giingon di ana nga kana bang kanang di ba niingon ka nga sa buhat 11 nabay mabasa. Kana kung ang atong tema walay term masabot. Ako nang dawaton. Sige, Mr. Moderator, basahon niya nga nagtuon sila og tradisyon. Kuha ng pulo masabot. Ayaw Maulag. pagkaday lang. Ay, next question na lang. Next question na lang. Kaday lang. Bro, ani ni bro, ka nagbalik naman mo ana, mga kaduha na mo nagbalik, nasa tong roles nga basta Okay. ang mga paralitan dili pa lang pangutana or dili man mo makasinabot or di man matubag, palasiman or di matubag or di mo makasinabot, dito ta sa sunod yung pangutana. Okay, next question, Moderator. Iyang gidawat akong challenge. Iyang gilitok, ang buhat 17-11 nga nagtuon silang tradisyon. Mo na ang akong challenge saya. Kung dawato niya, mapildi ko kung mabasa. Kung dili mabasa, pildi siya. Ana na, Mr. Moderator, ayaw nang kuha masabot. Ayaw butang na masabot. Ana mao gani, mabasag masabot nga nangingon ra magag mabasa asa namang masabot ani niya.
Dili usbon ako ang tema bro. Basahon ako ang tema ninyo kay para dinhi ra di pa ani mobalik kay isip sa moderator ako ra gini balik. Matod pa dire tema afirmatibo yun sin gapo pamatud-an ko nga ang Bible alon nga pagtuo usa ka dakong binuang sumala sa nasulat og masabot sa Biblia og diferensya. So balik lang ta bro. Namay gitawag na nasulat ug napoy natawag nga nasabot, masabot. So diha ra ta bro magbalik ana nga ato tema. Sige, next question, next. Kay, marag naluoy na ko ba? Kaluyan na. Di, sunod tungutan na. Sunod. Okay. Kinsa may nagsabot-sabot nga doon na tradisyon ilang gitunan diya sa buhat 17. Ikaw o kang kini matao sa buhat 17-11. Categorical. Ang mga tao nga naa sa buhat 17-11 masabot niya ngano ang giingon sa Oseas 14:9 ang maalamon kinahanglan angay musabot sa nahisulat unya ang nahisulat diya ningon ra kag asa man diya ang suwat asa man pagsabot naningon man diya sa buhat 17-11 nga mo gigamit nga nagtuon sila kada adlaw sa mga sinulat unya na kana ra man nagibran sinulat man lagi ayaw kalimot nga sa ilang pagtuon di ana di na to makita nga gidugtong na sa 2 Tesalonica 3:6 nga likay kamo ni ining mga tao nga nagkinabuhing way batasan ug wa man gani mo tuman sa tradisyon nga among gipasunod ninyo. Now, nagpasunod man si San Pablo tradisyon, therefore kanang gibasa nila nga kasulatan apel gyapon ang tradisyon ipasunod di ana di kay alon lang. Next question. Okay, sunod pangutana matod niya nga ang tao kuno mo ay nagsabot-sabot siya sa buhat 17-11. I-challenge ako siya Mr. Moderator kung babasa niya ang mga tao diya sa buhat 17-11 nga nagsabot-sabot lang sila sa maong tradisyon. Objection. Ako ikwan. Karon sa object Di ba? Wala man tama. Nagtanaw karon. Wala man ta nagdebatihay dinhi nga ipabasa gid ana letra por letra kay gwa pildi. Mao bitong niingon ko sumalas mabasa og masabot. Ibutang na to ni uyon ko atong giingon nimo nga ikuhaan ang masabot. Sige, nag-ingon day kong basahon letra por letra. Mabasa lang pero dili letra por letra. Unsa ni? O da, klaro kay nang imo, wag nay kada laging Bible alon nimo wala nay pulos. Tanawa bitaw na imo harong gibarugan no. Pagsilbi. Aka lang challenge. Next question. sunod pa pangutana Okay, bro. sunod pangutana. Kinsa sunod pangutana. Ay si gataw kay mo ginatawan hilaw. Sunod pangutana Mr. Eugene Gapo. Kinsa sa mga Bible scholar nga pariyo mo gunahuna nga masabot nga kini buhat 17-11 nga nagtuon sila og tradisyon. Kinsa nga Bible scholar nga imong masuportahan kinsa palihog tubag. Nga nagtuon silang tradisyon? Anang niya? Kinsa paminaw balik ko na ako ang pangutana. Sige. Nga Bible scholar nga pariyo mo pagsabot nga kining buhat 17-11 nga doon na sila tradisyon nga ilang gitunan. Kinsa sa Bible scholar? Nangutana siya og kinsa nga Bible scholar? Dili Bible scholar, wala ko'y mahatag nga naman. Ang mahatag nako si San Pablo mismo. Ang kinsa maoy hingtungdan di ana maoy na content ni San Lucas anang buhat nga naman daan lagi sa 2 Tesalonica niingon si San Pablo likay lagi mo sa mga tao nga walay disiplina o wa magkinabuhi sa tradisyon nga among gipasunod ninyo kinsa man ang term ninyo di ba naka-refer sa mga tao nga nagtuon sa balaang kasulatan that is why kanang giingon diha nga nagbasa kasulatan apel gihapon ang tradisyon ipasunod di kay basa-basa lagi kasulatan. Next question. Okay, sunod pangutana, sunod. Okay. Sige, magbalik-balik ana may tungod sa tradisyon nga gibasa ni Pablo. Ako pangutana. Pareho ba mo tradisyon ni Pablo, Roman Catholic o ni Pablo? Yes or no? Subag. Ay, pareho kay apostolic tradition maning amo. Unya kaning apostolic tradition, mo nang mga tradisyon nga gikan sa mga apostoles. Ano mambak magpanguros aniro nang uros bas Pablo. Tradisyon na niyo. Nagrosaryo bas Pablo, tradisyon na ninyo. Mana man eh. Sige, basta kay amo ha, apostolic tradition. Dili to mga tradisyon nga himo-himo laman og katong dunay diferensya sa utok. Next question. Okay.
Sunod pangutana. Tubag ato ang imong gitubag karon nga pareho mong tradisyon ni Pablo. Si Pablo nang oros. Sige tubaga. Sige tubaga. Ay katawa. Pareho ka karon. Tanawa lagi. Sige tubaga na. Oh, niambak mo itong panguros ani nga Bible alone raman ta, moderator. Bible alone. Binuang ba ni niya? Ay sa ba? Nasa tong rules, paminot. Objection Sa ta. Bible Sa, nasa, sa mo object sa ako. Ang Bible alone among gidebatihan. Sige, Nga object, ang Bible alone nga among gidebatihan dakong binuang moambak na masag nanguros mas Pablo nga tradisyon maganawa mi magtudlo og kanang unsay naa na tradisyon. Counter ko, Mr. Moderator. Pangutana ko siya, kaya sige may bagbalik ang tradisyon ang ibasa ang sa ti Pablo. O niya, nitubag siya, Mr. Moderator, nga modagan dito sa mga panguros. So muna, ako siyang gisundan ana. So, pariyo. Sige. Pero niya, pariyo ba? Pero gusto man niya, pero Brad, gusto Wapa ko. Joke lang, moderator sa ang atong sige. rules na to rules number 4 na dili pwede mugawa sa tema ang pagpabarog ug ang pangutana sa mga debater. So balik ta bro, nag-isgot naman tag panguros niya ang atong tema dili man ta pwede mugawas. Objection ko, moderator, Di po na to pwede kulangan. Sige unsa objection mo bro? Objection ko. Nakoy objection. Tama na. Tingin man sila pariyo sila og tradisyon ni Pablo. Kayo mo man balik sa bersikulo. Unya karon nilitok siya nga mudagal ko panguros. So ako sang gi pangutana na. Nga nabay gi-isgutan ni Pablo nga pariyo sa tradisyon ng oros. Dia. Sige, sige. Since ngay wala naman is topic pero ako gyapon ang tubagon. Ningon siya nga Parang parang mingon yung wasta. Lagi bagay. Gilitok. Bible og reference ba yung tema? Tubagon niya na. Kadala nga. Hey, moderator gaiko ta. Check. Oh, iko. Nay nag-comment na to di ani nga hinaya man sa sounds. Unsa may sounds ako o kinsa may hinay ani. Okay ra man ako microphone. Lamay kon. Okay naman Ah, sige. Klaro ra ba yung mo? Yan si RL narit matod niya hinaya man sa sounds. Basig sa imong na cellphone Brad. Na may usahay cellphone nga ano mo mabulyumi mo na. Tiyog niya dire. Lagi. Mga tingog sa usahan ninyo. Gusto niya ipamugos man gid niya. Ako lang i-explain. Pareho ba mi og gitawag og tradisyon ni San Pablo? Ningon din siya nanguros de San Pablo. Ang panguros igsuon usa na ka patik sa lawas timaan na sa marka ni Jesus kanang manguros ta. Okay. Anya unsa may giingon ni San Pablo sa Bersikulo. unsa may giingon ni San Pablo sa Biblia gusto niya ipabasa ni abana niya sa Galacia 6:17 sukad karon ayaw na ako ipasamok ni bisan kinsang tawo kay gidala ko na sa akong lawas ang mga timaan sa marka ni Jesus. Unsay marka ni Jesus? Ang gilitok ni Kristo sa Mateo 28:19. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Next question. Mr. Moderator, wala na tubog pangutana. Kaya bersikulo Natubag ni na. Pablo nga pareho silang tradisyon. Pablo. Kanang Lagi, naman mag-aasa man sa Biblia si San Pablo ng oros. O diya, tanawa ha. Ang Galacia 6:17, kana, akong gitubag, gidugtong na ko San Mateo 28:19. Tradisyon mo na, nang oros. O na, nas katoliko gimo mo na. Objection ta. Ay sa Pablo inom sa Objection sa mo bro moderator. Rinyan sa imong Dili objection. na ako nag-object. Dili man siya pareho sa tradisyon ni Pablo. Ayaw dili sa mudagan sa Mateo. Ayaw na siya. Yeah. Focus dire sa Pablo. Aso sa bersikulo kay pareho mo sa tradisyon nga si Pablo o kang Roman Di, Katoliko pareho sila nga nang oros. Pwede pa ito baga. Dili mudagan sa Mateo kay layon. Di, moderator, objection. Unsa may Objection, moderator. Dili na nagtutugon, gigitubag naman niya. Layo na kinastapik, Bible alone na niya. Abot sa panguros, binuang. Okay, moderator. Moderator, nasa rules na to number 1 ya tahod moderator. So ang akong sige. istorya sa inyo karon nga tahod mo musubay ta balik ta sa atong tema. Balik sa tema. Okay, balik sa tema. Ano ba? Mr. Moderator, ang tema Sige, Bible sige, og reference. Bible og reference ba?
So kanang may ilang mga reference na tradisyon man na silang referensya. So liga po ni siya magkakawa sa tima kay na sumala man Bible log reference yang tabuta la mo. Bro na nga di obligado sa motobag ani kay di mo sa gusto Bible alone na reference ang gipakuan para ko. So yan ito ba? Ako sa naadere Okay, sulat bro. sunod na pangutan na, sunod. Kay lalo na Sige, kay sige, ko pagkayo ba, di na katubag. Sunod pangutan na. Sunod. Hila. Ikaw ang ginatawa, no? Sunod, sunod. Okay, sunod Sige, sige. pangutan na. Okay. Sunod pangutan na. Ining Bible alone. Kung ako magto sa Bible alone lang, maluwas ko o malaglag. Malog tubag. Kung ako mutuo sa Bible alone lang maluwas bag malaglag. Malaglag jud ka kay ngano man. Unsaon na lang nang giingon ni Kristo ang ni San Juan sa San Juan 20. Daghan pang mga milagrong gihimo ni Kristo. Nawa masuwat ni ining basahuna. Ug di nimo na tuuhan imo nang isalikway basig mo nay kalaglagan nimo. Nya wala ra ba nas Biblia? Asa man ni karon? Nagi-preserba na sa simbahan Katoliko. Muna kung moingon ka nga, malaglag ko, ikaw gaingon, dili ako. Sunod pangutan na, Mr. Moderator. Sunod pangutan na. Sige, sunod Challenge pangutan ako na. sa Mr. Moderator. I-challenge ako. Sige, si challenge. Kung mabasa na ako, kung magtuon ko sa kasulatan, makaangkon ko sa kinabing wala katapsan. O yun ka, dawaton mo kung challenge. Mabasa na ako. Sige, ani ha, counter ko. Kung Ay, Mr. Moderator. mabasa nimo di ana, Sige. akong dawatan nimo challenge ha. Kung mabasa nimo diha nga magtuon kas kasulatan lamang kaning alon. Objection. Hindi ko. Kanang Moderator, item lamang ha. nga ng akong pulong. Ay, sa kadali. Oh, may mula alon man ang atong topic. Imong kuhaan. Sige, Dili niya dugangan ang akong pulong. Objection na, tawa ha. Matod ni... Di, ayaw lagi kuha akong topic. Ang ako, ang Bible alon lang. Kadot lang. Alon ba ka na item alon? Bro, ilom Ako sa kay objection. ilom pa. O kadot lang, ilom sa mo. Si bro, Juan, Yutin, mudawat daw siya kung dunay gitawag na lamang. Unya, Yan ni ha. Oo, sakto, tama. Objection sa... sige, object bro. Okay. Objection sa dili magsapaw-sapaw kay Lagi, tagsa-tagsa lang. sapaw apiki naman eh. Sapaw-sapaw naman. Sige, tiwasa bro, Alam tiwasa ko bro. na guys na Mr. Moderator saya ha. Kung magtuon ko sa balang kasulatan maluwas ba ko ingon sa malaglag ko. Mo di akong challenge dili dugangan akong challenge. Ayaw na bro. dugangi. Kung nabasa na ako. Di. Objection. Niingon siya. Counter, kadalang. Sige. Sige, saman. Yun ani bro. Niingon siya ganina nga. Gani ha. Niingon siya ganina moderator nga kanang Bible alon lang ug muto sa ning Bible alon lang malaglag ba siya? Niingon ko malaglag. Kay kun na gitubag ko, gi-explain ko. Ingon siya, sige challenge. O ginawa to ko imong challenge kung na-term alon ha. Na-term alon. Kadali lang. Oh. Kung gili to kasulatan dili Bible alone nang gingon. Ani, Kung ako Uy, magbasa sa kasulatan Sa kasulatan, isang i-review ni mo na imong video. Ingon jud ka, kung magtuon kog Bible alon lang, malaglag ba ko? Mabito tong niingon ko nimo, tinglaglaga gyud. Nya karon imong Ayaw, challenge. dahil lang, Basa kung makabasa ko. Sige idawa ato na ko na. Niya. di kaya lang objection ako. Ang imong tema Sige, sama. So kumunsing sa lang kang kasulatan Bible alone na. Ikaw binabutang sa Bible alone kanang Hindi ni oy. ulo nga. Pag maingon ganito kasula sa isa, pati Next question. tagsa lang ta para Ano ka challenge? Ay, Next ito yung next question. Ayaw yung next question. Uungot na diyan ang challenge ni mo. Next question. Kanina ito yung challenge. Next question. Ano ba? Iagyo. Ayaw sa next question. Gisakyan ako ang imong challenge ha. Adlo kasi mong challenge sa kung dawaton. Okay, osbon akong challenge. Isa pa. Nabasa. Kanang wabasa ni mo nga Bible alone ha. Bible alone jud. Sige. Bro. Mr. Moderator, akong challenge. Kaduha naman kaduha. Sa akong tanaw, kaduha or katulod mo ng object. Nasa atong rules Okay, bro, sunod kung di pangutana. magkasinabot, Okay, sunod kaduha, pangutana. katulo, o isa pa rin. Sunod na nga pangutana, basta di magkasinabot. Okay, so Sige. na. Asa sa kapitulo, bersikulo
nga ang magbasa sa Bible alon usa ka dakong binuang asa sa bersikulo. Asa sa bersikulo kapitulo nga ang magbasa sa Bible alone dagkong binuang o ba na imong pangutana? O basaha o. Kung nangita kag berbate sa tubagon, tubag. Kung nangita kag berbate, wala lagi tay mabasa ana nga naagyoy kaning term alone nga Biblia nga kung mag-alone lang ta diya, wala laglag ta. Kanang giingon imong berbate, mao lagi na kung giingon. Wala lagi pulos sa imong berbatim kanang Bible alone. Ana nangita ka, di ba dili makita. Unya mingon ka, tanawa di lang mo di makita. Binutbot nang imugap. Nga kana lagi malibang tag ngilo wala man na. Samo to din ang binutbot na niya. So wala lagi na di lagi magpulos mangutana kag berbatim. Wa tay mabasa pero masabot niya. Sige. Tulad ko. Luoy na guys. So, napay pila kami. Moderator to. Hilaw ang ginatawan. Kana bang lisod gyud pangutana ba lisod. Isa pa, usa sa atong rules na adere nga wala lang tay side comment. Personal wala lang. Sunod mga Ato kang likayan. Okay. Oh. Okay, sunod na pangutana. Pangutana kag kanang mga ma-challenge san. Mr. Moderator, pila ka pangutana? Pila? Pila lang ka minuto? Kutob sa mahuman imong kuan, imong minutes. Pila lang ka minuto 10 minutes man. Pila? 10 minutes. Pila na dia timekeeper? Bro. Okay na. Kuha na lang. 40 seconds na lang siguro. Pila? Ha, sikan na lang, segundo na lang. Isa ka pangutana na. Talaga pangutana. Sige, last mo. Naluoy ang oras na bilin ako. Okay. Basa ko dire sa Dalabing Bible. 2 Timoteo 3:16. Nagingon dire. Premise. The whole Bible was given to us by inspiration from God and it useful to teach us what is true and to make us realize what wrong in our life. Pangutana. Gusto ni sayo. Ang tibok Bible. Husto, pero wa kay Okay. mabasa di ana nga alon. Husto, pero wa kay mabasa ang Bible alone. Ningon day San Pablo di ana, the whole Bible alone. Nadi ay. Wala. Oh, Bible lang. Yang Katoliko gatoba na, check. Mo ito na inaasa usa sa mo. Secret scripture. Gituan dyan po na muna. Pero pag mo ingon mo, awat mo gutaning term alone, wala gina. Wala pulos. Sige na. Okay na. Time. Okay, salamat kayo no sa nahuman na ang cross-examination ni Bro Jeffrey Rinyan. So ang sunod nga mamahayag na pud karon or magpabarog mao nga atong isuon nga si Bro Jeffrey Rinyan pa 10 minutes nga pamahayag o 10 minutes usab nga cross-examination ni Bro Gapo pagkahuman sa presentasyon ni Bro Arinyan. Sa pagsugod nimong istorya bro, magsugod pud imong oras. Okay, dahil salamat Mr. Moderator. Klaro na kayo mga igalay so no nga kanina ra na nahuman ang taan debate. Aksyon nagsikisyo ang katpang. Daga na kayo siya mapalusot pero ang tinuod mga igalay so wala na siya ilusot. Kaya nga no. Tanawa ang ginatawan hilaw, ha? Unya gasapaw-sapaw sa diyang mo challenge ko. Manay gusto na ako kanang challenge diretso ba at mahuman pero siya gibuhat naki-counter challenge kung siya gawiran nagawit siya sa alon o sa pulo nga masabot maunay nakakuan siya ha. So klaro og tin-aw mga igsoon nga igala diri sa balang kasulatan na ang pagsusi sa kasulatan mag-angkon kamo sa kinabuhing dayon. Ha? Kung ato ning dawaton ning mga tradisyon sa Katoliko nga wala mihaom sa Biblia, sigurado mga igsoon, dili gyud na kabubuton sa Ginoo panangitan. Si Pedro gihimong Santo Papa, dili man mo gitulog Biblia. Pedro dili mo kaon og manat mamugaw sila mo kaon. Wala miyaw ang ilang mga tradisyon. Purgatorio, wala po miyaw. Wala mo si Kristo nagtulog purgatorio. Wala nagtulog si Kristo o mga kiring pagpanguros. Wala. Kana ilang mga tradisyon na ilang gidugang karo wala na miyaw ni Biblia. Mao na nga dili mo sugot ang Seventh Adventist o dawat sa Bible tradisyon ni ini mga Katoliko kay wala miyaw ni Biblia. Babe na si Martin Luther bigawa sa Romano Katoliko kay ano nasayra ni Martin Luther
ang mga tradisyon sa Katoliko wala mihaom sa Biblia. O na usa kay hinungdan nga mihawa. O bilang daghang Katoliko nang hawa sa membros Katoliko anong dagan ng hawa. Kay ang ilang mapagluran wala mihaom sa Biblia. Usa na ang karason. Pagulang kaganina pila ka buok na bautisman, 2,000 ka buok kay ngano nahayagan sa kasulatan Biblia mismo mao'y gitudlo. Wala gitudlo ang tradisyon. Ha? Giwali, ikson ang Biblia, pila ka buok na bautisman, 2,000 ka buok. Wala gitudlo ang tradisyon. Kay ngano instakto ang giingon ni Jesus Christ nga kung kamo nagasuti sa kasulatan makaangkon kamo sa kinabing dayon. Wala gi-insert ni Kristo diha ang tradisyon nga gitudlo gikan sa dakong simbahan. Wala nga mao Katoliko wala mihaom Biblia. O nga kung ako'y Katoliko mga igala ikson dili kong babili sa mga tradisyon nga hinimo lag tao. Hindi mo raman nagtao. Dili man nagikan prinsipyo sa Biblia. Sa gingon ni Kristo, bawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Sanglit ang kalagdan, hindi mo lang magtao. Hindi mo raman nagtao. Mao na nga, balik tas Biblia. Balik tas kasulatan. Ha? O sa may gibalik sa kasulatan. Mismo ang balang kasulatan, gitugan ni Pablo, ang tibuok kasulatan ng Bible, gituga. Araw ang tao may mabadlong wala man gingon to nga ang tao mabadlong pinagis tradisyon wala lagi gingon nito nga ang tao bago pinagis sa tradisyon wala mga exalexon tatanan nga naminaw nga mga Katoliko kung nadungog ninyo nga mensahe balik mo pala kasulatan kaya kasulatan makahatod kanimo yung kinabing dayon dili tradisyon nagigama sa dako nga simbahan nga wala mihaom sa Biblia o jud na exalexon na atong sundo ng Biblia. O sa gingon sa Isaiah, ganyan yung gibasa, 34. So siya, ang mga pulong matag usa ka letra sa Isaiah 34. Walay kulang ini. Insakt ya, Genesis to Revelation. Araw sa kinabing dayon. Ay, nga ng tradisyon. Kaya wala, wala, purgatorio, sa pana dia mabunyag pisik-pisik pata o sa panauban dia nga mga tradisyon karon gay mo nang madoktrina mao na mga igalaikson sa usa sa tayo ng hawas Katoliko ang gitudlo wala na Biblia wala na o sa gitudlo mga kalagdan nga hindi mo lagtao wala gyud yung si Kristo nga kining ang iyong sundon mao na ang tradisyon nga gigama sa dakong simbahan wala na itundo ni Kristo. Klaro kayo. Atong basahon diri ang Biblia. Diri sa gitawag na to Buhat 5:42 diri sa kining gitawag na to og Living Bible. Aron makamata ni akong higala nga si Brother Eugene. 5 Moderator, objection sa moderator. Ipabalik tong sitas ngayang gibasa kay wa na ko nadunggi kay putol iyang signal. Buhat 5:48. Okay. Buhat 5. Buhat 5. Buhat 5. 42. Sige. Okay, Go ahead. Okay. And every day in the temple and their home Bible class, they continue to teach and preach that Jesus is the Messiah. Klaro kayo sa kano? Home Bible class. O sa ilang gitudlo ang Bible. Wala nila gitudlo ang tradisyon. Isa na sulti ang mga apostol. Klaro kayo nga ang Bible mao ni motudlo ngadto sa matao pinagis pagto wala na ng tradisyon kayo tundo atong tradisyon mga igsoon sama ra kita nga nagsunod sa sugo sa tao dili sugo sa Dios tanaway ang tradisyon kung imong tanawon tanawag katong convert catechism ang gingon nito kung mubantay ka di ka mo simba sa adong Domingo makasala ka wala man sa Bible kung mubantay ka sa dili ka mo kung dili ka mo simba sa adong Domingo makasala ka wala na sa Bible balik mo sa Bible ikson wala
mabasa word to word Genesis to Revelation. Kung motrabaho ka sa adlong Domingo makasala ka, wala mabasa. Mo ni tradisyon nila. Usa sa rason nganong dagan Katolikong nang hawa kay ngano. Giusab nila ang pulong sa Dios. Oh. Ikapat kasugo sa bayang kasulatan. Huwag adoy pahulay imong Domingo una karon mo basa ka. Kailangan katekismo makasala ka. Adlong Domingo dili man basa sa Bible. Ayaw mo tuwa ng tradisyon ng mas Katoliko. Delikado ang inyong kaluwasan. Kay wala na sa Bible. Naligtas Bible. Sa gingon ni Kristo, Roma 10:17. Ako ni paklaro sa mga naminaw karon kay kinaong katong di magin makanto kay gahay man ulo, gahay kasing-kasing. Itinis man ni naminaw, paki-share na lang. Ha? Kay naadiri ang kaluwasan, wala tradisyon ni gamaw tao. Roma 10:17 unsay gingon ni Ginoong Hesus ay ni Pablo. Sa pagto magabot gikan sa madungog, ang madungog pag-abot pinaagi sa pagwali may tungod kay Kristo. Diri ang atong kaluwasan. Diri sa Biblia wala tradisyon. Guba na yan tima. Wala na kabarog. Ha? O yun ang gani siya. Ni gubaon niya ni ako ang tima. Ay gubaon niya ni ako ang ipahayag nga pistos bala kasulatan. Iyon si Ginoong Hesus. Balaan na sila sa kamaturan. Ang pulong mao ang kamaturan. Iyan ang gubaon. Kada kong binuwang kay kontra ni man Dios kung imo ning gubon kay gamit kas kaaway aron gubaon ang Biblia nga magahatag kaluwasan 1:5:39. Balaan na sila sa kamaturan ang pulong kamaturan gubaon nimo na. Kung gubaon nimo ang Biblia gibaruganan sa tao usa ka sa kainti gamit sa kaaway nga mao ang yawa namuguba sa kamaturan sa Dios. Mao na 2 minutes lang mo. Pila ka minuto? Tanawa pa daw. Okay, 2 minutos. Mao na nga kamong mga membro diya, no? Sa Katoliko, balik mo sa Biblia, basa mo. Ang ingon ni Kristo na kung kamo nagasusi sa kasulatan makaangkon kamo sa kinabing dayon. Ikaduha ay gingon ni Kristo dito mga igala igsoon nga sa maong bersikulo iya sa Matthew 22:29 nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan. Kisi nasayop katong dili mo to sa Biblia Bible alone. Oh kinsa man ni kini ang kapang kaya gito nani kabalo mo karang tradisyon kanang sisi iya ako diri dagano nagbaa diri ako mga katekismo ba ibasa na ko wag Biblia ang uban ni ha mao na mga igalig son nga klaro tinaw o say gingon diri sa mga bersikulo sa mga akong gibasa ha diri sa Roma 15:4 o sila gitunan Biblia dili ang tradisyon. Atong basahon sa Roma kapitulo 15 bersikulo Time. 4 kay bisan kinsa sulat kaniadto Time. sulat ninyo Okay bro, time. Okay, moderator. Pang shoutout sa lang sa Diana og mga nag-comment kay maghukad sa kog kanon kay mga on ko dire ako dadon para magkapadayon ta kay kutoy man akong tiyan. Sige. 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 So ato sa ning basahon ang magkalinaw sa pagbasa sa mga gitawad og mga comments sa atong mga kuan viewers karon. Matud pa diri ni Mel Tunde. Sa si Cesar. Bali paspas magkailan ilang comment. Okay, si Mel. Nahimuot na ang moderator. Okay. Matod pa ayan ning reply kang Cesar na Cesar pod bisag asa ning SDA tuki kuno ang gibunyagan karon bakakon. Matod pod ni Rodel kanang Bible alot gikan mana sa inyuhang amahan na si Martin Luther or si Luther kay mismo si Jesus ni ingon nagluoy sila sa Jod ingon si Kristo nga pabasa sila luuyan ni motor
Inyo po din mga higala nga kuan mga comment no. Si okay, Rodilin, matod pa dire Bible alone. With Martin Luther, not from Jesus. Inyo po na mga higala, no? Murag kamog yun ang ga-compile sa Bible. Matod pa ni bro Eduardo Talunsag. Ni Roland Koy naghambog na sad ka nahaylo mana sa noodles pag human ana ni balik ra RCC naadto GS amo o SDA ni balik RCC si Jumel Valoria matod pa ni Jumel pilde si Jeffrey. Moderator, mga unta, tanan. Set out ko sa timer o moderator. Sige. Salamat. Okay na bro. Okay, so nahumana ang pagpabarog no sa negatibo dito papunta sa pagtutok namin sa afirmatibo. No? Ngadto kang bro Jeffrey Rinyam. So, bro Eugene Gapo, pag sugod nimo cross-examine po Victoria, magsugod ka pag count ang imong Sige. Una na kong pangutana mo ni niya. Bukaon ba kag panihapon? Joke lang. Una na kong pangutana, imo bang uyunan, tuuhan, dawaton kining akong tema nga Bible alone usa ka dakong binuang. Sumala sa Biblia, sumala sa mabasa ug masabot sa Biblia og referensya. Imong dawaton na isalikway nimo. Okay, tubag, niyang tubag. Salamat sa sayo ni pangutana. Okay, nang debate ta kay ni supak ko. Okay, sunod pangutana. Kanang ni pangutana. Okay, sige. Karon challenge question moderator. Sige, mahilig mo sig challenge. Yeah. Kung mabasa niya sa Biblia nga Bible alone dili binuang kanang term alone ha pildi ko pero kung di niya mabasa daog ko ni niya. Sige. Objection moderator. Nya ko objection na Mr. Moderator. Okay. Ang yan tema masabot babi na naging gugan nga kasulatan kanang kasulatan mao naman ang Bible alone masabot man na siyang tema unya magigsalan dinon siya kung ibalin na Hindi supat. Sige. kung ibalin na Dia. niya masabot Dia. Laing pangutana na lang kay di niya dawaton. Laing pangutana. Kinsa sa mga tawag ani ni ang mga apostoles ni Kristo nga gawali nga miingon Biblia lamang kasi masabot na lang kanang term Biblia lamang ay sa manday na ang isulat ni Pablo bago pagaygon ni Tubag do Timoto 3:16 ang sa gingon dia the whole Bible mo na Tubag so moderator laing pangutana ako Sige. ito na ayaw moderator lagi sige i-address na ko sa moderator kay lagi kung mabasa niya diha Bible alone lagi kung mabasa niya diha kanang sa iyang gigamit karon nga sitas nga the whole Bible nga miingon the whole Bible alone kinaaman sa atong tema alone dili lang kay the whole Bible naman sa alone kung mabasa niya diha the whole Bible alone pildi nako aning debatiha pero di niya mabasa iyang gikuhaan na kung tema sige basta mabasa niya kay naa sa tema namo Bible alone ang iyang gigamit Bible lang the whole Bible asang alone aning iya sige kung mabasa niya alone diha pildi ko objection moderator objection niya ka objection ayan tema masabot mabay ginan ta kinakuha ng masabot
O niya karon niya pangutan na Bible alone. So commenting ko mong gamiton. Pag ingon nga Bible, Yeah. wala na ilain. Alam ningon kag insert nimo na ang tradition nga Bible ra mo na. Whole Bible. O sa Isa whole pa, Bible. isa pa. Genesis to Revelation. Isa pa, namin nag-challenge una, buti pasabot. Kung na mag-challenge, dawaton ba o dili? Dili na madawat ang challenge kay dili Moderator. pag yung pangutana. Inani moderator. Isa inani ha. Oh, Ang pangutana niya o ang iyahang gigamit si Tas is the whole Bible. Sa ato ang tema, klaro man na diha nya Bible naay pagkapin ang Bible alone dili kay Bible lang nya walay alone. Bible alone man. So kanang si Tas nga yung gigamit karon kung makabasa siya dihag Bible alone, bisag dili na lang nato ingon nga kanang masabot kay na iya magikuha na kung tema na may alone. Pildi na ko ani niya. Kung di niya mabasa, pildi siya. Bro. Objection. oh, isa. Siya Oh, sige, tima si na Jake. masabot. Nay masabot yan tima. So bagingon niya ba whole Bible, so alo na siya kay masabot man ka. Mabi nang gingan ka Counter, masabot. Counter. Isa pa, Counter, ha. Inani, kajut lang, moderator sa, inani ni siya. Kaya doon na may challenge. Ang unang nag-challenge si bro, yun din. Unsa man na bro, Ito ba gan ako na Mr. Moderator? Hindi mo dawaton ang Dili na ko challenge madawat niya, ang dili. challenge kay sayop. Sayop ang challenge. okay, dili tawaton kay sayo. Okay. Sunod bang utana? Sige, next question. Kanang imong gigamit nga the whole Bible na ay term alone diha wa. So akong ibasa whole Bible, walay pulong alone kay ngano. Ay mo tina masabot man gud. Inan tabi tawag kay nga kuha nang masabot di ka mosokol. Okay, so matod nimo wala man day mabasang alone. Pag ingon sa akong tema nga Bible alone, mauyon ka na dili. Dili ko paminaw, di ko mo yun kay ngano. Klaro kayo aga ng Bible, whole Bible mo na ang alone kay imong tima masabot nga karon. Inan tabi tawag ka nga kuha ng pulong masabot para may mong debate gyud. Nya karon di makamusugot. Kalawa karon di na lang. Sige. Sige, di ba? Walay mabasa yang gikuan. Next. Kaning gipamulong nimo nga ang kinahanglan ang gitudlo naagis Biblia kay ingon ka ang gitudlo namo wala mas Biblia. Maunang ingon ka nga wa gyud klaro ning kagapo. Now, question. Ako ni sakyan. Ang imo bang gitudlo karon na as Biblia? Ang inyo bang gitudlo sa Seventh Adventist na as Biblia? Okay, ang nasulat sa Biblia katulang gitudlo nya At sa Brad objection sa ingon ka nga ang gitudlo wala sa Biblia ilang gapo panguros purgatorio abot magay kato karon ang pangutana baliho na ko kag pangutana naa ba sa Biblia ang inyong gitudlo? Okay, tubag ko, paminaw ha. Nice. Sugo sa Dios nga hangay sundo napoy mapulong diha nga wala gisugo. Sa moderator objection wa ko mangutanag na abay angayan abay di naa ba sa Biblia ang inyong gitudlo, yes or no? Kajut lang, nasa tong rules dire. Isa pa kajut lang ha. Moderator sa, nasa atong rules dire nga. So bagon pag una ang categorical, ayaw mo explain og 1 minute. Okay, na tubag ako Mr. na pero dili tanan Okay, naa, pulong sa tubag. Biblia nga gisugo. Oh, dili tanan kay na may mga sugo nga wala na padayon tama ceremonial. Oh, sunod bang utana? Sumala nimo naa man di ay sa Biblia ang inyong gitudlo. Nya gitudlo ba sa Biblia, naa ba sa Biblia si Ellen Goldwhite o sa ka magsasangyaw? Sa inyo man gitudlo. Tagna. Daan ko pa ipangutana. Brad. Sana Lagi ba? Naa ba wa ko mangutanag sa base basta na. Naa ba si Ellen Goldwhite karon sa Biblia nga usa siya ka mensahera naawa? Okay, motabag ko. Na sumala sa tagna Joel 2:29. Sa katapusang adlaw
Doon ay babae, makita sa panahon. So, ang katapusan mga kulay adlaw, wapanap ni Aitabo sa panahon Dong Togon. Naitabo sa 18th century. So, gitagna sila ni White. Pagingon yung tag na, dili mabasa kay gitagna man. Sunod, pangutan. Sige, di lang ka nako gukudon anak kay murag ma-out of topic ta nang tunguda kay untang magtima og bahin na ning Ellen White. Ang akong pangutana niya. Kinsa ang nagtudlo nga Biblia lamang ang basihan? Ha? Biblia lamang ang tuuhan ug basihan. Oh. Nga kanang ni adili binuang. Kinsa may nagtudlo ana nga tawo nga sakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kanus aga giingnan ana niya. Ang sa mga panaway, pangutan na, balik ako nun. Ang pangutana nako kaning Bible alone lang dili binuang. Kinsang tawhana nga sakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo ang nagtudlo ana nimo. Kanus aga gitudloan ana niya. Ay, siyempre, ang Biblia, may nagtugan, tama ni Pablo. Ang tibuok kasulatan, gituga, aron sa pagbadlong, sa pagsaway. Si Pablo nagsulti. Ili, bilang kinsa. Biblia. Sunod, pangutan na. Kanang ni ang tibuok kasulatan, wala ba nailabot ang tradisyon ana? Wala gilabot kayo. Naging yung tibuok kasulatan dyan eh. Wala tradisyon katoliko diha. So kung walay labot ang tradisyon, nganong nanudlo man si San Pablo ang tradisyon kung way labot, kung Biblia lamang, Okay, nganong nanudlo siyang tradisyon? Okay, diyan. Ang tubag. Paminaw ha. Kanang tradisyon ni Pablo, tradisyon katoliko, lahi. Biya na nga, ang Bible lalo. Moderator. Objection sa, Saman. diba? Ang akong pangutana, nganong nanudlo si San Pablo ang tradisyon kung walay labot ang tradisyon, kung Biblia lang ang tuuhan? Ipatubag na niya. Okay, matubag ko. Sige bro. Yeah, paminaw ha. Si Pablo nagtulog tradisyon, pero kanang tradisyon ni Pablo, haom gikan sa yahang panahon sa iyang pagwali, panahon sa yahang pag-apostol. Pero ikumpara na to ang tradisyon ni Pablo ug sa katolikong lahi. Bawabiyan na nga si Pablo nagingon dito sa sayang sulat sa buhat 17, adlaw-adlaw sila nagsulti sa kasulatan. Walay apilan tradisyon sa katoliko. Sige, lain pangutana. Kanang Hub 8:8 miingon, read the history book and see. Tuuhan mo na o imong isalikway na niya? Okay, tubag. Kanang bukan history, Genesis to Revelation, maunang history, walay tradisyon sa katoliko. Iya ko Bible dito. Brad, moderator. Objection sa. Sige. Tuuhan ba na niya, yes or no? Tuuhan ba na niya, yes or no? Yan, natubag na ko, Mr. Okay. Moderator. Kanang history. Kung mangutana niya ha, wala ko mangutana niya moderator, unsa ng klaseng istorya na, encyclopedia ba na, og niya ang Biblia? Tuuhan ba na niya, yes or no? Okay, matubag ko. Kami na sa. Klaro kayo, kanang nga history, mauna ang Genesis to Revelation, mauna history. Dili nang Ay, moderator, objection sa. Isa ba? Sige. Wala mo ko mangutana ni. Karon sa moderator Adi ba? ang pangutana, ina niya ipaklaro. I have to explain of 1 minute. Ang categorical mo ni tuhuan nimo or dili. Then I have to explain. Tuwan ako na Mr. Moderator, bro, kanang nga tradition, Good. history, kami na sa, mauna ang Genesis to Revelation, kasaysayan man na. Kasaysayan man na, ang history man na, panahon ni Mrs., panahon nila ni Juan, David, mauna history. Dili ng history sa katoliko nga wami ang Biblia. Sunod ang utara, dili ka formal lagi. Sunod. Okay. Moderator, iyan namang gituuhan di ay ang sulat ni Job Kapitulo 8, versikulo 8, read the history book and see man. So, wala ko dapat ipangutana ni niya kay ang iyang Bible alone nga sa wa pa ko mahuman. Sa Bible lang ngayon, objection. Ay sa wa pa ko mahuman, musapa-sapa mga. Klaro kung dato ni ba? Di na lang ko mangutana kay in the first place, yan naman ang gituuhan di. Wala mo click yung Objection, Bible alone kay pabasa pa na ang kasaysayan.
Sir sige, sige, Moderator, sige. Laing pangutana na lang. Nakadilang objection. Ang akong giingon nga history kanang libro ni Moises. History Laing pangutana. Dili lang history sa Katoliko nga wami ang Biblia. Okay, sige, sige. Laing pangutana. Sige, sige. Laing pangutana. Kanang sa sulat ni Apostol San Juan miingon siya, daghan pa kayong mga milagro nga gibuhat ni Hesus, sinaksihan sa iyang mga tinunan nga wa masuwat ining basahuna. Ang pangutana, tuuhan ba na nimo karon o dili? Kanang wa masuwat nga gibuhat ni Kristo, tuuhan wa dili? Okay, mutubag ha. Aminaw. Mutuuhan ako na dili na tradisyon na gimos Katoliko. Aminaw. Naay mga pulong nga wa masulat nya o gisulat diya sa Juan 21 pero kana siya nga pulong nga masulat dili na gikan sa Katoliko. Kaya nga no, ang historic Katoliko wa ang Biblia tanawan ang world history. Ang tao gikan sa unggoy na mutuuhan lugar mo na. Una sa nga di ako na matuhan. Nay pulong paminusa. Nay pulong diya nga wala na sulat. Now, dili pa igwag lang itong yuta, dili na kanang history gikan sa Katoliko. Ilang gisulat ang Sige. tao gikan sa unggoy. Sige. O, dili na mao. Laing pangutana. Isa na nagapangutana, isa lang kayo. Okay. Laing pangutana. Kaya man nagituuhan, ang pangutana karon kanang wala masulat nga gibuhat ni Kristo nga imong gituuhan. Naa na sa Biblia o wala sa Biblia? Okay, mutubag ko. Yang naitubag ko. Deuteronomy, versikulo, Bro, objection. Kana bang gibuhat? O kanang gibuhat ni Kristo nga wala masulat sa Biblia nga matod niya iyang gituuhan. Naa ba? Okay, niyang tubaga na sa Biblia na ay mabutang tinago. Ay, kadahil lang mutubag ko. Ay, sa po lagi. 29. Ang mga butang nga tinago iya ni Jehova. Ini butang nga tinago dili ni ipadayag. Wala gitugutan niya ni ang Katoliko nga mo padayag kay dili mao ang ilang pagpadayag. Usa dunay butang nga tinago nga mapulong. Okay, moderator. Sulat sa Juan 21. Umanang oras. 23. Mana. Time na. Dabil. Time. Oh. Sige, din hinapunta sa rebuttal, no? 5 minutes. Atong Ito ni final na niyo, tapos napipunta ni. Final na ni kay. Paghumanin mo sa 5 minutes. Sa paghumanin mo 5 minutes ay pangutanon pud kag 5 minutes. Niya pagkahumandayon sa kuan. Sige, go ahead. Go ahead. Sige. Eh nani? 5 minutes. Ako no. Ako? Si kuan si bro rin yan atoy pauna dahil ikaw dahil ikaw kay ikaw may nagsasabi ka. Ako. Sige. Okay. 5 minuto. 5 minutes. Diya ha. Nganong mo ingon man kita tanawa Brad kung nakasabot lang kas imuhang mga tubag sa imong pangutana case close na katong last pangutana nako case close naman unta to. Ngano man gituuhan di ay nimo kadtong mga butanga nga gibuhat ni Kristo mga milagro wala gyud to masuwat. Ang question, naa ba na sa Biblia? Ang question, naa ba na sa Biblia ni niya? Ingon siya mga butang tinago gani. Di ang akong pangutana naa ba na sa Biblia? Kung moingon siya naa, unsa man na? Asa na mabasa ron? Di ba wala man gina? Kay wa gina sulat, imong pagag naa. So among gina masuwat ning niya. Kay wala na masulat, pasabutan na imong gituhan, nagtuo giday ka nga wa masuwat sa Biblia. Ug mao ning gitawag nato nga kanang imong Bible alone, wa gid na ginay hinungdan. Kay kung Bible alone ang gid nga tong tuuhan na og Bible alone lang gid imong tuuhan. Dapat kadtong mga wa masuwat diha sa Biblia kay wa man gina makargayaw na nagtuohi. Kanang gibuhat ni Kristo nga tanawa ha ingon sa Juan. Ingon siya nga daghan ba kayong mga milagro nga gibuhat ni Kristo sinaksihan sa iyang mga tinunan nga wala masulat ni ining mga basahuna San Juan 20:30. Ingon ka nga gituuhan man ako nang niya. Gituuhan man ako nang niya. Now karon asa man wa man gina masuwat. Wala man gina sa Biblia. Therefore dili lang Biblia alone lang. Mo bitaw nang giingon ako nimo, pamahaw wa man na sa Biblia, paniudto wa man na. Naligo si Kristo, nanihapon na, pero naligo wa, nalibang ng ilo wa. Usa na sa mga
imong gituuhan o gibuhat pa magaling na nimo. Ngano gituduan batang Kristong mamahaw ta? Maniudto ta? Unya mukaon ta kinahanglan mo palit kitag sudan? Wa, di ba? So, case close na lang niya. Kung kaibaw lang ka na mga 70 Adventist na minaw na to dire, pildi na inyong debitor. Kay gituuhan man dahil niya, ang wala masuwat sa Biblia, therefore, dili lang yun ay Bible alone. Napagali unta ko ipangutana niya about ani, kanang niang, giingon ni mong tinago, nasuwat ba na sa Biblia, may kagwa. Adi, asa man ni karon, asa man na nasulat, kanang gihimo ni Kristo, nga wa, diri sa Biblia, milagro, asa man na nasulat karon, gibuhat magina. May ingon na kag quits ang tanan. Madahag quits. San Juan 21:25. Daghan pa kayong mga butang nga gibuhat ni Jesus. Og kun gisulat pa ang tanan, nagtuwa ko nga ang tibuok kalibutan di gyud paigos kasudlan sa mga sinuwa. Tanawa ra. Asa man ning niya karon? Gibuhat ni Jesus. Og wala mong masuwat sa Biblia. Unsay gikargahan aning niya? Utos buwad? Ha? Unsay gikargahan aning niya? Ug di man di magini Biblia, gawa mo gin masuwat sa Biblia na. Wa masuwat. Asa man ni gikarga sa librong white. Sa ato pa diay i-grant na lang nato na as librong white, gisuwat ni white. Nagtuo po dai mo og dili Biblia lang. So wala lagi pulos sa inyong Biblia alone. Wala di na magsilbi. Paingon-ingon pa nga mabasa ba diha sa buhat 17:11. Pildi na kuno ko. Naay alone diha nagabutang kanang imong gikutlo nga the whole Bible. Ningon si San Pablo, the whole Bible alone? Wagi mapasa kanang sola eskriptura ninyo. Pagtuo ng Martin Luther og si diha nagsugod ng pagtuohan ni Martin Luther. Normal nga imo nang i-adapt kay ang amahan sa protestante, kamo protestante san mo base sa inyong 70 Adventist belief. Ang amahan ninyo si Martin Luther, therefore diha mo tanan nanguhag doktrina. Di man na doktrina ni Kristo ang Bible alone kay wa ra ba nagbilin si Kristo og Biblia, nagbilin siya unsa man ang simbahan iyang gitugyanan sa tanan. Therefore gitagaan niya gihabi si San Pedro nga unsa idili dito sa langit, itugot sige, salamat kayo, itugot sa langit. And that is why nga klarong mabasa na to ug masabot kanang iyaha kiss close, wala na gyud pulpog na daan nya makigdebate pa ni siya kung ani mauli na lang kung asa ka David Balwartiha og face to face magaling taga-abot ani balik talaga sa inyong giatuan. Kaya nga naman, pag ingon nimo nga imong gituuhan, asa imong Bible alone na wa magsilbi. Dapat kung Biblia lang ay na nagdawata, kaya nga naman, wa magina magkarga sa Biblia. Di ba, kung nag-iingon nimo nga, ang gitudlo ninyo, wala sa Biblia, mga Katoliko. Ang tanawa ra, katudlo mong Ellen White, wagaris Biblia, may ingon na kag tagna-tagna. Sa tinagalog hula-hula, di balihon, aluha-luha, ni hilak-hilak, aning trabaho aron. Mauna diya, imong Bible alone, ikaw rapod mismo may naguba na. Kaya nga naman, may tuo man na ikaw ngawa, masuwat. Kanya asa man na napatik, na sa Biblia, wala. O sa may ikargahan na nang niya. Apugos, manjog kag-ingon ka, nas ka sa isayan, Brad. Salamat kayo, Mr. Timer o sa Mr. Moderator. Okay. Thank you. Dito na to lang dito na punta sa sunod. Cruise examine na 5 minutes. Paribatal. Okay. Pero, siyempre rin yan, pag magsugod sa istorya, pangutana, magsugod ang imong 5 minutes. Okay, sunod pangutana. Pangutana day. Okay, ano pangutana? Kanang ingon nga whole Bible diya sa 2 Timoteo 3:16. Doon na pa ba gidugang nga mapulong or wala na? Tubag. All Bible, iman-an na to, doon na pa ba'y gidugang nga mga pulong. Pag moingon tag dihas Biblia, wa, irog ka ng tradisyon na Unya, the whole Bible, take note, gipagawas lang na sa mga protestante. Kanang the Living Translation. Before ang Living Translation, wala tayong mabasa ana nga the whole Bible. Whole Scripture, naka-refer na sa sinulat ni San Pablo o kaning niang kantong mga giisip nila sa una nga mga librong nilamdagan sa balang Espiritu Santo. Di pa man na Biblia na to maisip. At that time, gisulat ni San Pablo na wala pa lagi na mahumagsuwat ang revelasyon. Ingon kag Biblia na. Okay, sunod pangutana. Okay. Mato nimo wala na gidugang. O yun ka nga insakto ang giingon diri sa Biblia nga dili dugangan o dili punan aron dili madugangan hampak. O yun kana.
wa may problema na. Di ba kanang giingon diya ni San Juan dili magdugang. Kamo ra may gadugang-dugang ana. Number 1, tag-antagaan ni Ellen White wa matuman. Ang tanawa gidugangan ninyo lagi. Ikaduha, kanang mga libro ni Ellen White nga iyang gisuwat, inyo man ang gituuhan. Inyong gipahaom sa Biblia. Di ba gadugang mo anang niya? Kamo ra may naigo ana nya sa Katoliko, gadugang din Katoliko wala. Ngano man, ang gihimo sa Katoliko, that is why gitawag nato na under na sa authority sa simbahan din na ingon nga Santo Papa ang nagbuot-buot ng ana kaya ang Santo Papa igo ra gisugo. Kung naminaw manggali ang dikla sa may giingon diri sa inyong libro, kinahanglan nga ang tanang katawhan makabalo sa kalagmitan nga gituyo sa simbahang Katoliko. Masayod nga ikaw, nasayod ka. Wala. Sunod pangutana. Next question. Okay. Matod ni mo nga ang magdugang sa pulong hampakon. Kining giingon sa Matthew section 18 dunay mabasa nga Roman Apostolika Romana nga gituko ni Kristo. Pangutana. De, Gidugang ni o Naabot na. wala gidugang. kadali lang, moderator. Isa, naabot naman sa Guan Holy Catholic Apostolic Roman Church, nga di man na may topic na mo. Focus lang sa topic, kunya ikaduha. Kadot lang, O ganina, naabot sa Panguros, gisakyan ako, karon maabot na po sa True Church. Ang sa may tinuod. Kadot lang. Ang mobalik ta sa tema na to, ang atong tema. Istorya lagwa na yung mapangutan. Sige, balik. Sunod pangutana ka Okay, lang. balik. Sunod pangutana. Okay. Wala sa isupak, Mr. Moderator, sa whole Bible, wala na gidugang. O niya, ang mudugang, sa mga nasulat, ang pakon, uyo na siya. So, unsa pa may among debatihan niya, uyo naman siya, nga dili na dugangan. Lagi. Okay, ani ba? Sa Biblia, wala lagi tay supak anang giingon ni San Juan. Unsa may buti pa sabot ang nagdugang ni ining mga basahuna kanarang revelasyon. Wala butong ubang mga libro. Ug kanang ingon nimong Genesis padulong anang ni ang gitawag natong sulat ni San Judas. Anya kanara man revelasyon mauro man na pangutana. Okay, sunod pangutana. Gituhan man sa Katoliko, gadugang din Katoliko anang gapuno-puno din Okay. Katoliko buot-buot day wa. Unya og magbuot-buot ka na kay authorization. Okay. Sa nalag duplicate Sunod siya pangutana. nga gitagaan. Okay. Matod nimo sumala sa Deuteronomy 29:29. Dunay butang tinago. Apo pangutana. Naibalo ka ba kung unsang butang tinago kay dili man ka mutong baybulalon? Yes or no? Naibalo ba ka? Kung kanang butang tinago, kay ba kung naay butang tinago nga gisulat sa Biblia? Pero ingong-ingnon ni mo kung unsa man ang mga tinago, secret na gani. Brad, ani ha, tubag ko. Nakoy objection. Oh, Sige, Ako pangutana. Naibalo ka ba sa butang tinago? Yes or no categorical? okay. Dili na nako nahibalaan. Ngano man, in the first place, secret na gali, may balaan pala nimo. Nya ikaduha, kung imo ginang gamiton, damor mabungkag ang imuhang, wa man ka nagbungkag, nagpaligo noong ka. Kailangan na butang tinago, kanang tinago, wala mo ginas Biblia. Mo nang moingon ta nga di lagi binuang lagi na imong Bible alon, no? Pangutana. Okay. Sunod pangutana. Kay wala man di kan naibalo kung unsang butang tinago. So, yun ka karon nga dili lang diay dili diay kanang kuan. Amino ha. Yun day ka karon nga akong pagguba sa imong tema nga Bible alone lang nga dili dugangan kay wa man ka naibalo unsay tinago. Di ba? Na kay wala di Tubag, di ba ni baka. sa tay pangutanan nimo? Balikon. Okay. Kay wala man na ka naibalo sa butang tinago. So, yun ka karon bunting. sa kining Bible alon nga akong karon bagguba sa imo. Yun ka ni nga maoy sakto na niya Bible, whole Bible nga giskutan sa 2 Timoteo. Kay wa man ka naibalo sa butang tinago. Kay di man ka Bible So, dili ko muuyo na in the first place ngano? Dili sa kadil lang. Dili ko muuyo na kay in the first place ngano? Remaining time. Ngano? Butang tinago, secret na gali, balaan pa nimo. Okay. Unya, kung ang butang tinago, imo nang ibalan, nada na sa Biblia. Wala, imo lagi nang wala lagi pulos yung Bible alone. Oy, shh. Okay, sunod pangutana Brother Eugene. Okay. So kini butang tinago, wa masulat sa Biblia. Yun ka nga kini siya. Wala ni labot sa Bible.
kini Bible alon lang maura gyud ni ang angay tun-an, angay isulti ngadto sa katawhan aron ang tao makabaton sa kinabing dayon. O yun nga maura gyud iwali dili ko labot ang butang tinago. Okay. Ang butang tinago kanang ni tinago na gani o pangibawan secret na gali. O yun Unsa man? kasi nga kini gisulat to 5:39 maura ni ang ipasusi ni Kristo aron makaangkon sa kinabing dayon. Wala toy labot ang butang tinago. O yun ba siya ana? Ang kanang ni ang ipasusi ang kasulatan. Kaga na sige taro ang tupag sige. Unsa nang niya ipaklaro imong pangutana? Okay, balik ko na po. Yes, boss, boss, boss. Naglisod na. Okay. Sige, Balik ko na ako. O yun ka ba na insakto na ning gisulti ni Kristo nga ang kasulatan kung kamo nagasusi sa kasulatan makakon sa kilabing dayon. O yun ka ni kay wa man ka na pero sa butang tinago kay wala na sulat Biblia. O yun ka kay insakto na niya 1:5:30. O yun gihapon ko ana. Di ba ni pamina sa mauyon ko ana kay niingon man si Kristo ana ang imong pagsabot di na ko yunan nganuman. Kanang giingon nimo nga nagikutlo nimong butang tinago. Usaon man na nimo ron gitago mo gira secret na gani na imo panguting kayon. Mura ra sa. Bisan mo Kaya kanang giingon ni Kristo diha. Sa moderator. Asa ba? Oy. Ana. Wa pa ko mahuman. Kanang sa Juan 5:39 kung may mabasa ka diyang Bible alon ra pildi jud ko ani niya. Time na. Wa mo ka gaguba. Gapaligo nung ka sa kong topic. Time. Okay, time. Okay. Ay na lang ni sa Mr. Moderator. Dili pa mo mangutana pa ko nimo kay mo pahayag pa man kag 5 minutes. Okay. Na pare 5 minutes. Okay, Sige. ako yung pamayag. So, ikaw Okay. na po, last papamayag and last po niya po sa amin. Sige bro, pag Okay. okay. Mo istorya, magsugod pag count imong 5 minutes. Okay. Kini Bible alone, kini Biblia, Genesis to Revelation, mao ni ang nakasulat. Doon ay mga tinago, mga mapulo nga wala gisulat diri. Wala to na apel diri sa Biblia. Muna akong but pasabot. Pag putang nga tinago, wala gisulti, wala gispan sa Biblia. Wala gisulat. Sa to pa, insakto na ni ang gingon sa Biblia, ang gingon ni Kristo, kung kamo nagasun sa kasuratan, makaangkon ka mo sa labing dayon. Wala to giapil ang butang tinago. Ano wato miapil? Tungod kay katong mapulo nga tinago, wala ta na ibalo kung unsa to. Mugay nang utana ko sa imo. Kay di man kamo to Bible alone, kay namre butang tinago. Dapat na ibalo ka kay dili ka Bible alone. Dapat na ibalo ka sa butang tinago. Nakuha ni ang punto. Puda nga ikaw mo wa makasabot. Kayo dili ka Bible alone. Dapat na ibalo ka sa butang tinago na sulat sa Deuteronomy 29. Di magaka Bible alone. Ang Bible alone is sakto na ni Genesis to Revelation. Maunay Bible alone. Wala to'y labot ang mga pulo nga gisulat. Ha? Juan 5:39. Di oyo na ka. Dahil sakto na. Usa pa may dibatihan. Di oyo na ka. Oh. Boda nga. May rason nga iminawa si Martin Luther diya sa Katoliko. Kaya no, doon ay mga butang nga gitudlo sa Katoliko, wala may haom sa Biblia. Oh. Wala may haom sa Biblia. Ha? Doon ay mga gisulti diya ay mga butang tinago. Wala to'y labot, wala gisulat diri sa Bible. Ang akong punto nga gipasabot ang pagguba sa Muntima, na kining Bible alone, Genesis to Revelation, wala to'y labot ang uban kay wala gisulat. Mauna ang but pasabot sa Bible alone. Oh. Idaot nga nakasabot ka. Ibasin ka. Kaya kalayan sa Ginoo. Maablihan na yung utok muna ho na bubalik na ka sa Biblia. Ha? Klaro, tinaw, mga igala, gani na ramin siya napildi. Permiro pang pangutanan, ito nagbiblia. Ito, marika sa, kung siya nasulat sa 1.5, buat 17.11. Ito, naman ka. Salamat ka kay ipadayon sa moderator, wala na. Kanina magkanahat pa kung sa boxing pa ba 1-2 rounds ra ka kanina ra ka tumbay ikalo yan lang ka nagkaroon nagkisik-kisik ka na ha oh
O daga, kamong mga naminaw karon, ayaw mo tuwa ng tradisyon. Kamong mga Katoliko, mga naminaw. E dili yun na makaluwas ang tradisyon nga wa gitulos Biblia. O gaya na yung si Marcos, si Cristo, Marcos 7, balik ko na ako. Kawag lamang ilang pagsimbatan ako. Kag ilang kalagdaan. Hini mo lagtao, tao may himo ana. Na yung si Pablo, si Pedro, buwat 5:29. Sundo naman Diyos, dili ang tao. O sa may kwan, sundon sa Diyos, kinipulong. Genesis to Revelation, mao na siya Bible alone. Di na to apil ang tinago, kay wala to na apil sa Biblia. Oh, nakuha ni mo. Una, nagkisik-kisik ka, nagayugang mudaog na ka. Ipangutanaw ko niya, ba ang history mo to ba ka? Kinig history, Genesis. Di ba na history? Kanang history ni Job, di ba na history? History sa kanang was Biblia, nga gitudlo, ami ang Katoliko mo na dinakutuhan. Oh, kasabota ka. Doon nga. 1 minute lang. Ha? Guba na yung muntima, ganina ra kan hapla. Sa muntima nimo, ganina ra kan oyo, bagay ka ni Sokolot Challenge. Nasapo-sapo ba magani ka sa mun challenge kani? Ha? Oh, na diha. Oh. Klaro hay lata kay imo mga membro sa Katoliko, paminaw mo. Balik mo Biblia, ayaw mo gagunang mo sa Bible, nya wa mo hanaw Biblia. Tanawa dagay na butismohan. Dagay na butismohan sa Katoliko. Sabunyagan lang gikan katao tong dako, way bagahagon Biblia kay man maminaw ra man tradisyon tudlo sa tao. Babi na nga mag-awaw sa mga tao, dagan din karon kay ano, dagan Katoliko was kamaturan. O sa ito tulos pare, mao na. Lohod, rosary, moros. Wa ka bolos Biblia. Ha? Kaya naman giton. Time na bro, time. Di mabasa Time na. Time. Okay, time. Okay. Okay, salamat kayo bro, Zephyr Rignan. Time 5 minutes ng ribatal. So 5 minutes po dyan kung examen sa imong 5 minutes ng ribatal. Bro, minsan nga po pag sugod po istorya, pag pangutana, sugod ang 5 minutes na minuto. Okay, go ahead. Salamat kayo. Akong ibalik iyang pangutana. Kaning giingon nimo nga tinago, gigamit nimo ang Biblia. Nasayod pagkaon sa ding tinaguawa. Wala na gisulti kung unsa nang tinago. Insakto na ni ang Genesis to Revelation, maunay Bible alone. Kaya nga no, Wala. Kinito kung kamo nagasusi sa kasulatan, nakaangkon. Moderator, objection. O kung mangutana, gisulti ba na? Nasayod ba siya aning unsa ning tinago? Yes or no? Kitubag Okay, naman, bro, I had- moderator. kumbaga sa bro, I had Wala ko na explain. tayo kung unsa na ang tinago. Okay, wala na. Babigyan ang gitawo sa tinago, kay wagi swat Biblia. Abot akong pasabot, ang Bible alone, Genesis to Revelation, maoray gisulat. Ayaw na to apila ang tinago, kay wato na apili sa Bible. Kay ikaw, dili man ka Bible Karon. alone. So ikaw dapat masayod kung unsay tinago. Kay di man ka Bible alone. Yara. Sunod pangutana. Kung naa ko'y mabasa nga ang tinago na as Biblia na sulat, ang kuno nimo karong pildi na ka. Okay. Okay, kung no din tinago nga na-share sa langit, sige, daog ka. Good. Sige, basa. Okay, basa kung na-share sa langit. Nia. Basa ha. Dili sa tinago man atong gisgutan. Ingon ka wala sa Biblia ang tinago. Ay lang, Mr. Moderator, objection. Okay. Basahon niya, kanang dunay share sa langit, apildi ko. Tinago man na. O niya. O diara. Sige, share Diya akong basahon na. Hindi naman paminosa. Ang challenge ha. Sa unang Timoteo. Paminosa. Basahon ni mo ang tinago nga dunay share sa langit. Sige, basaha. Na-share sa langit. Oh, ba't tinago mo na? Sige. Diya. Ang uluhan, ang dakong tinago. Niya sa unang Timoteo 4, Okay. 3:16. Ningon, walay makalimod unsa ka dako ang tinago sa atong relihiyon. O tanawa ha.
nadayag sa ingon nga tao na matud-an nga matarong pinaagi sa espiritu Ay, Kristo ba ug na? nakita siya sa mga anghel. Ayaw sa tinago atong giskutan. Giwali siya sa kanasuran, gituuhan dinhi sa kalibutan o gibayaw ngadto sa langit. Nabasa ang tinago nga na-share sa langit. Objection. Pildi na. Pildi na. Moderator, ang akong challenge. Oh, wana. Kami na sa. Wana. Ang akong objection. Wala. Kami na sa. Unsa man Ang CR sa langit. unsa mo decision tag pilde mo, decision tag daog dito na sa Dahil lang, mga Mo desisyon kay ingon man siya pag mabasa ang tinago nga na-share sa langit, pildi siya. Na ang langit nabasa. Objection na, objection. Pildi na. Moderator, objection. karon sa hilom sa mo. Hilom sa Akong gingon. Hilom sa kadot. Desisyon Ang akong desisyon. gingon, kung mabasa niya nga tinago, doon ay share sa langit. Dili kay basahon niya nga. Kadot lang, Kristo kadot lang. pagkatao. Kadot lang. Sa ba na? Naingon nagbasa di kung si Kristo nagpagkatao diri wa man. Ang ingon niya kung mabasa daw ang tinago, ani ha? Objection, Sa kadira moderator. Kung mabasa niya ang tinago, kung mabasa na ko ang tinago nga naay share sa langit, mapildi siya. Na ang tinago relihiyon, nadayag ingon nga tao, gibayaw nga sa langit pa, pildi na. Objection. Ang akong objection, basahon niya ang tinago nga doon ay share sa langit. Kaya hindi basa si Kristo nga natago. Aunsa niya mingong napildi. Asay Kristo natago nga relihiyon. Relihiyon ganit Objection, na. moderator. Naingon si San Pablo ha, walay makalimod. Kami na sa ha. Sabi na sa Brad, walay makalimod. Unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon, dili atong Kristo. Relihiyon ang giingon. Kadot lang, hilom sa mo. Pagdaw kami na sa wala ko ni daot at salin nga ang tinago nga mao si Kristo. Ang akong gingon basta nga dunay tinago nga dunay share sa langit. Iyang gibasa lahi. O na mingon nga pildi. Unsa lagi? Di ba nangutana ko nimo nakabalo ba ka sa tinago? Ingon ka way mabasa ang tinago sa Biblia kung naaman na. Unay nabasa. Ipa desisyon na sa moderator. Objection, moderator. Dili wala Unsa na may akong objection? gidawat na yung salin nga ang tinago nga mao si Kristo. Ang akong gidawat nga salin tinago nga dunay share sa langit. O na mingon sa daog na. Papakara. Ani na lang mga bro. Kay dili man gid mo mapasinabot ana sulod na lang ta pangutana bro. Dili kadali lang. Ingon siya nga pag mabasa ko sa Biblia ang tinago niya kinahanglan ang tinago ha na ay share sa langit. O niya nabasa na ko desisyon ni na nga mapildi siya. Okay. Nabasa ni man siya. Okay, decision ko. Kadot lang. Niya niingon gibayaw nga to sa langit. Ang challenge Mingong daog nga share sa langit. kadot lang. Nade, klaro kayo. Balikon na kong basa ha. Balikon na kong basa moderator para Gataw ba mingong daog. Kamo na mga kwampay. Sa mo ilom sa mo. Ilom sa mo. Sige. Go. Ang challenge ingon ani nga kung mabasa ang tinago pildi por daog. Unya pangutana dawaton ba or dili? Ang tuba dawaton. O niya Unya gisumpayan. akong tubag og Mr. CR. Moderator. Basta abutang tinago nga share sa langit. Layang gibasa. Kung mingong kapildi. Niingon ko nakabalo ba ka sa butang tinago? Niingon siya nga wala man mabasa wala may mabasa sa Biblia ang tinago. Gibasahan ako siya ingon dayon siya kanang naisir sa langit tao na nabasa na oh. O ami share sa langit, di ba sabi? Di ba sana? Basa. Basahan ako balik. Ipadesisyon ako ni moderator. Basa na-share na gani o da. Kinse. Challenge para Oh. Naha, walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Oh. Nadayag sa ingon nga tawo ug namatud-an nga matarong pinaagi sa espiritu. Gipakita siya sa mga anghel, o nakita siya sa mga anghel, giwali sa kanasuran, gituuhan din ni sa langit. Oh, gibayaw ngadto sa langit. Tanawa na lagi siya ng langit. Oh, pilde. Na-share. Basta share. CR, sa CR. Ang share, ikaw may pildi. Unsa CR? Wala ka. Naabot na mga CR. Pwede lang, Mr.
Moderator. Ano yun, bro? Aga ko Ano, bro? Minga, Mr. Moderator. Objection. Object. Aga kong objection, mabasa ng tinago, doon ay CR sa langit. Layang gibasa. Pero sa pagkapil din ako. CR. Dungog. Ingon man ka na-share sa langit. Nya karon mangita kag CR. Si Bulo, wakadungog, Mr. Moderator. Naabot naman kag CR. CR ba? CR ang gingon. Isa. Sagot lang. Ano na lang kay wala man mo makasinabot sa giyunan o niya ang giyunan sa isa ang giyunan sa isa lahi pud ang gitubag sa lahi pud ang giyunan para matiwas sa dito na Moderator. bro. Aga din lang, Mr. Moderator, objection ko. Ngayon sa mabasa ng tinago, ang akong gikuan, gitubag kaya, kung nabasa ni mo, doon ay tinago nga, doon ay CR sa langit, papilde ko. Layang Brad, wala. Moderator, objection sa. Wala man may magdebatig CR. Ngitaw sa CR sa langit sa malibang ka dito sa langit. CR sa langit. Oo. Wali sa kadawag, Mr. Moderator, pataka-taka, ingon ka, pilde ko. Wali sa Ni Ana siya nga. Di ba, moderator ha? Moderator. Deklaro na ako ha. Sige. Inani na siya ang pangutana ganina dawaton ba nimo nga mabasa ang tinago or dili so ang akong ginawa, salin Mr. ko Moderator, ang tinago, mabasa niya, doon ay CR sa langit. Wama na, ang tubag basta layang ang gibasa. dawaton ang tubag Gidawak ako, layang gibasa. Hindi siya. Kay wali na basa. pero ang Mr. Moderator, siya may pildi. ingon lagi isa pa Nakabalo ba ka? Nakabalo ba ka? Ano ha? Nakabalo ba ka unsa ang ano sa moderator? Nakabalo ba siya unsa tinago siya? Ang tinago wa na sa Biblia, tinago na gali. Karon na mabasa ko sa Biblia nga naay tinago, ang kunon ba niyang pildi sa? Naman Nya nangita pagid sa CR. Kung unsa man kadto sa langit, mangita siya sa CR kay ngano man nakaigit sa kapildihan niya, mo na. Sapa. Objection. Sa dili bias nga decision kay pa-decision mo dito niya. Kung dano mangira ko kay challenge Objection, man. Moderator. Basa. Siya may pildi kay wala na basa. Layang ang gibasa. Wala na yung debate. Unsa lang gibasa? Sunin na. Tinago akong giingon, imong challenge tinago. Sige. Mr. Moderator, pildi na sa Mr. Moderator. Kami na mo kadto. Mo na nangitag CR kay nakaigit sa kapildihan. Ako basahon ang Pildi na, one Mr. Moderator. Wala na yung nabasa. Pildi na. Abot lang sa Naadri nag-ingon nga kung adunay challenge ang matag debater ang moderator adunay katungod nga desisyon sumala sa gidawat sumala sa gidawat ka challenge so ang pangutana na ang iyang gipadawat ingon ani ang iyang gipadawat mabasa ba ang kung mabasa nako ang butang tinago uyon ba ka o dawat ba ka nga pildi na ka so ang tubag dawaton na Dawat niya. Unya explain dayon kung mabasa ang CR. Paminaw sa moderator. Ang akong kwan, Mr. Moderator. Paminaw sa moderator. Mabasa niya, abutang tinago nga dunay CR sa langit, budawag siya. Layang gibasa. Pildi siya, wala basa. Di ba, paminaw. Ang butang nangita kag CR kay nagaigit kas kapildihan. Modesisyon ako bro, inani man god. Ang pangutana ang gipauyunan sa nangutana nag-challenge, wala man gud niya giapil ang CR, ang imong gidawat wala niya giapil ang CR sa iyang gipadawat. Ang iyang pangutana dawaton ba nimo nga pildi ka or dili, ang imong tubag dawaton. So wala man niya giapil gud pangutana CR. So ang wala may sinabi Mr. Moderator, wala sa kadawag Mr. Moderator. Sa decision, paminaw sa moderator. Pildi ko. Paminaw sa moderator. Unsa decision? Wato na ako. Paminaw sa moderator. Paminaw sa moderator. Ang akong gingon, Paminaw ba? dawaton ako ang tinago nga dunay CR sa langit. Mo na akong dawaton challenge. Layang gibasa Mr. Moderator. kadjot lang sa bro, inani mo di challenge bro. Ako explain ang explain ang challenge na kingon na kung doon ko mabasa na tinago dawaton ba nimo nga pildi ka ang imong tubag dawaton. Ganina. Napat challenge. Sige, Padesisyonan na itong moderator karon. Padesisyonan ang moderator karon. Wala gisulat nimo ang iyang challenge. Ang challenge wala isulat problema, wala gisulat ang challenge. Ang akong gingon, basaha, nga dunay tinago, nga duwa ni CR sa langit. Wala gingon na tinago lang. Wala kong dawat ana.
Wala ko daw. Nay sumpay, ayaw po lang ko sumpay sa challenge. Isa pa. Inani man gud para dili ta matawag ani nga bias. Dili gusto pa gud bias. Sumala sa gidawat nga talent. Ang gidawat, inani man gud ang gidawat ang pagsulti pag-training nanyo. Karon nabasa nga dunay butang tinago, dawaton ba nimo mapildi ka ang tubag dawaton nga nagsunod ayo nag-explain lang siya. Pero ang ni Gapo wala man gud siya maingon nga apil ang CR ang iyang gipadawat wala gyud ang CR sa gipadawat ang iyang gipadawat dawaton ba nimo nga kung ko mabasa nga butang tinago pildi na ka. So kung nag-ingon noon siya nga kung dawaton nimo nga dunay butang tinago apil ang CR so naapil so dawat to ang iyang tubag pero lahat Gawa man na ba bayad. Unsa man? Pili siya. Sige. Gawa man na Desisyon. Ay sa inani usbo na ko ako nag-talent. Manina man ko bro. Manina ko ang ato rin ni patin ako lang sa pamilya dili ko malabog. Basta ka challenge na lista na challenge ma. Kibalik ka ng challenge, Mr. Moderator. Halika. Ang talent. Talent sa gidawat ni kadut lang. Nangutana si Bro Gapo, dili ko niya kuan mo dili ni bayad. Ang akong challenge dire basta uyunan, nasulat ang uyo wala basta uyunan. Mag-decision gitagdaog sa uyunan. So inani ang pangutana kung mabasa nako nga kung butang pinagdo uyon baka nga pili ka or dili ka uyon. So ang tubag dawaton ba nimo or dili ang tubag Kanan mo to, talent. bro, nikalit ra mag-decision ko na challenge. Wala gi-intrigo si mo. Explain dayon. Dapat refer ang tadi mo sa muha sa moderator nga mo ni kung challenge so mo ni anang taton diretso naman sila tubagay. Yan yung Mr. Moderator. Ibalik yung pangutan na. Gawa mo na klaro. Palito na kung tubag. Saban. Kaya akong gingon, wala ko niyo yun nga. Tinago lang. Sa sahon niya, dunay tinago nga, dunay siya sa langit. Mauna ko. Walang talent niya. Ilagay pulong nga tinago lang. Ayaw pagbayas Mr. Moderator. Record na ba ni? Balikan na. Tanawara, di na nagbaya sa muda. Ala dili ko Balikan na lang. sa inani Balikan. manggod. Ay ano bro, hinumdum gipadawat sa imo ang pangutana sa imo ang imong gidawat wala diya gipilang share ang punto sa pangutana inani manggod ang pangutana ni Gapo talent ingon sa talent kung mabasa nako ang butang tinago uyon baka o dawaton ba nimo masundi ka ingon dayon ka dawaton ako susunod kay gidawat Sige. ang pangutana so nadawat ang Paminawa sa moderator. Paminawa sa moderator, no? Gingon ako, dawaton ako, dunay tinago nga siya sa langit mo na akong gitubag. Aka kung kwantaya, ayaw put lang ang tinago. oh lagi bro lahi man gud ang iyang pangutana bro lahi ang pangutana nga imong gidawat ang iyang pangutana mo imong gidawat dunay siya sa langit. Mo na akong gikuan ako, ayaw put lang nga diya lang tinago taman. Okay man challenge nila bro. Okay ang challenge nila. Ang kulang lang niya, kulang preparasyon ba? Pag challenge na, delikado ng challenge. Refer kung Ah, diya ha. Ang klaro man kung giingon niya, di ba? Kadut lang kay Sige. ko mo duty hindi medyo duty na ko ingon ani ne ang desisyon challenge hindi padawat lagi nga challenge walay apil ang PR kay ang pangutana inani mangudo plus star kung mabasa na ko ang butang tinago Wala. Kami na Tama man na bro. Wala ko nito sa pulong na tago. Wala na ko nung siyon. Ay, paminawa sa moderator. Tama na siya. Paminawa sa moderator. Sakto na yan challenge. Sakto yan challenge o pagtubag. Ang problema dia nga wala na kuan kay na kami na moderator. Wala nag-intrigo si Gapo dia si moderator ilista ang challenge. Delikado ng challenge eh. Muna dili iba na pangutana. Dili maklaro sa negatibo. paminaw sa mo Sa unsang challenge sa mo diretso na yun. kadut lang mo explain sa ako challenge lagi padawat hinumdumin ninyo para nadili kid ni siya bayad hinumdumin ninyo ang challenge lagi padawat kung mabasa ba nako ang butang tinago uyunan ba nimo or dawaton ba nimo nga ang imong kapilyan or mapildi ka o ang tubag dayon sa pikas nagingon dawaton ako pero dulo sa explain pero ang iyang explain lahi sa iyang gidawat hindi padawat ka dati sa iya kay dawaton man nimo tinaka kung sino kay ka dawaton ako
Oh, Sakto lagi na ang challenge, sakto na ang challenge, bro. Pero wala ginito ba? Ginito pa sa moderator, pero ini sa challenge mo na normal nga kwan yun. May panisikuan mo, kabula mo explain. Moderator eh, paano po tanaw sa ang challenge? Oo. Unsa man bro, gapo imong usbon imong challenge. Oh, ito. Di ani man good brad, giklaro nako. Ingon ko nga nakabalo ba ka sa butang tinago? Niingon siya, wala. Tinago na gali na. Unya wala nagisgot ang Biblia ug mga butang nga naay tinago. Karang ingon niya nga, kanjud. Ako sang giingnan, challenge question, kung may mabasa ko sa Biblia ang tinago, dawaton ba ni mo rong pildikan siya? Oh, akong dawaton na. Objective Nga moderator. ikaduha na tong ingon siya nga na CR. Sige, kadto lang ko object. Di akong counter oh. Ang akong pagdawat, dawaton ako, nga dunay tinago sa CR sa langit. Wala ko ningon nga, basahan. Oh, moderator. Wala ko ningon. Moderator. Moderator. Ako, isa pa kadto lang Mr. I-rolling na Explain ko sa bro. i-rolling na lang na bro, i-rolling na lang para mapadayon ang pangutana. Para nindot ba? Unsa man kan dili ko desisyon ako ipadayon. Padayon. Desisyon Mao eh. kani madaot Dili. sa tigpananaw bro kay Pwede ang mo desisyon kani wa man ko nag-refer si Gapo sa moderator. Ngaon sa mo ni listan challenge. Wa ni mo refer po nimo dito sa negatibo, giklaro naman negatibo. Dapat gi-intrigo dito sa moderator kay aron nga maklear. Sige. Ana, looy, maluoy ta. Sige, ani. May paning po ang timer kaya nakasabot. Sige. O lagi, maluoy na lang po. Ano na lang. Ay sa pag-side comment sa kuan. Alex bro, Alex side comment bro kay Ay side comment sa ako tabang lang ko bro para linaw ang anyo debate. Apa? Yun ani man gud bro. Wala na ko giingon diri nga pwede ninyo i-address ako. Para paminawa ang role sa challenge daw. Next. Kung adunay challenge Question na lang, Mr. Moderator. pwede ka mura na masabot. Paminaw. Next question na. Kung adunay challenge sa matag debaters, buti pa sa pwede i-address niyo sa ako pwede dili sa matag debaters. Wala man nag-address. Adunay challenge sa matag debaters. Ang moderator adunay katungod nga mo desisyon sumala sa gidawat ka challenge, sumala sa gidawat ka challenge. Oh. So, kung nalapis na moderator, lain ang pangutana kay wa man nag-address moderator niya. Oh, tinago. Rolling lang bro, rolling lang bro para tuloy-tuloy ang kondo. Ani lang bro, ko mo hanya na lang ko isip ko sa moderator para dili po ko matawag diri nga bias. Ato na lagi kon, ato na lang min panagamutan nga matiwas bro. Okay, salamat moderator. Sige. Sige. O sunod na lang pangutana bro. Ilan na may oras na bilin? Oras, pila naman. Lara bro, 1 minute pa, 1 minute and 30 seconds. Okay. Sige. Akong pangutana ninyi daghan kaayong, di ba niingon si San Juan nga naay mga butang nga milagrong gihimo ni Kristo nga wa masuwat ining basahona. Unya matod nimo imo nang gituuhan ang pangutana nago karon asa man na nasulat butanga nga gibuhat ni Kristo nga tuuhan na to para makita na to na niya atong matuuhan asa ni karon. Wala na nasulat. O biya na nga tinago. Dari madaday nasulat nga na tinago. Ayaw na dugangin. Lagi ba? O biya na ingon ang Biblia pinadayag 22. Ayaw po ni, ayaw kuha aron dili madugangan hampak. Ako ani mo nahitabo sa inyo ang size sa libro. Nay mong 73 inyo magidugangan, dugangan mo hampak. Adya, akong laing pangutana. Genesis to Revelation, ingon ka insakto na. Di na kinahanglan pang magdugang ta. Di na kinahanglan mo tuot, taglayan. Ang pangutana, nganong gituuhan ninyo ang mga sulat ni Ellen Goldwhite? Nga dili man na Genesis to Revelation, di man na Biblia. Nganong gituha na mo? Kaya masulat ni Ellen G. White na sa Biblia, yung si Ellen G. White, dagot controversy, back to the scripture. So Biblia, di ba siya ni Ellen G. White? Sunod pang Okay. Unsay sitas sa Biblia nga ang sulat ni Ellen Goldwhite na adya? Sitas. Usa sa pahulay. mga sulat ni Ellen Goldwhite ang hitabo sa Pahulay, sabay nang didiling ang sa Brad. Naay sulat si Ellen Goldwhite, Alpha and Omega. Asa sa Biblia ang Alpha and Omega. Okay, Kaning design kumabasan ako na Obedience. Economiga, pildi ka. Dili about man na ni Kristo. Kaning libro niya ba? Libro. Section moderator. Libro, kaning libro, Desire of Ages, asa na? Kaning dakong paglaom, kaning mga Seventh Adventist belief, kaning the great hope. Asa ni niya? Kung mabasa na ako, Alpha and Omega sa Biblia, pildi siya. No. Dili, wala ha.
Dili naka-refer ni Kristo akong gipangutana. Why problema na Alpha and Omega si Kristo? Ang akong pangutana kining librong giuluhan niya Alpha and Omega. Has Biblia na niya. Kanang iyang libro ha, nga volume 1 padulong sa 8. Libro? Ako sa Pino, bumasa na ako sa Biblia ang Alpha and Omega, Alpha. Sinugdan og Sige ha. Kung mabasa nimo sa Biblia, Alpha and Omega, libro ni Ellen Goodwhite, dili itong about ni Kristo ha. Kay, wa man tayo, wala Sige, ka. libro man, dili man ni Kristo. Kadot lang. Bro, basta Moderator. magkasinabot sa mga duha or mga duha ka pangutana, di ko magkasinabot sunod ta pangutana, bro. Na ko objection moderator. Wala ko ingon nga libro. Ang title Alpha and Omega ang gingon. Sinugdan og katapusan. Mao lagi. Kaning ni ang libro nga Alpha and Omega, asa man ni karon nasulat sa Biblia, kay ingon kag naa sa Biblia ang mga sulat ni White. Okay, tabag ko. Okay. Unsa may na matambag sa Biblia? Pagbadlong, pamilya. Kaya mo kung mga tanag tambag sa moderator. Moderator, objection ko. Wala ko mga tanag na ba ay mga tambag. Sulod ani wa. Ang akong pangutanag kining Alpha and Omega volume 1 padulong sa 8 na aman jud ko ani. Dire, kumpleto man ni ako. Naa ba ni sa Biblia nakasulat? Okay, musubag ko. Okay. Namo wala tubaga bro, bro yung categorical. I had to explain 1 minute. Okay, mutabag ko. Aminaw sa akong tubag. 2 Pedro 1:21. Tanawa ha. Okay. Mutubag ko. 2 Pedro 1:19. Okay. Iya dire. Tanawa ha. Tasaw na ko. 2 Pedro 1:29. Okay. Yara, kita nila atong Pedro na Pedro. Ikaduhang Pedro 1:19. 21. Tungod kay walay propesya nga miabot pinagi sa kabubuton sa tao. Inanuwa minanduan. Moderator. Mabalang tao sa Dios. Okay. Objection. Ipatubag categorical naa wa. Kitubag na ko Mr. Categorical Victor na. pangutana, bro. I had to explain bro. Kitubag na ko na. Dahil minanduan sa Holy Okay. Spirit. Kanang minanduan sa Holy Spirit. Okay, Mo na daw, kanang na. sulat ni White. Minanduan sa Holy Spirit. Mo na nga nasulat na siya. Kanang Okay. minanduan sa Holy Spirit. Mo na nga. Okay. Ingon ka nga naa sa Biblia. Diyan gigamit nimo ang unang Pedro 2 Pedro 1:21. Asa ang Alpha and Omega volume 1 padulong sa 8 diha. Okay. Ang libro. Motobag ko. Wala ako nagingon basahon sa 2 Timoteo. Kundili 2 Pedro 1:21. Magkurda man kada yun. Objection. Say object. Ipangutana ko nga ang sulat ni White na bas Biblia. Kana day minanduan sa Holy Spirit. 2 Pedro 1:19. Minanduan man sa Holy Spirit. O niya karon yang pangutana. Babasa ba sa 2 Timoteo? Wa mo ko Dili, na basa sa 2 Timoteo. moderator, counter. Say counter. Wa mo ko mangutana ang sulat bang Ellen Goldwhite minanduan ba ni niya? Ang ako ba ingon sa naa jud sa Biblia ang mga sulat ni White. Usas mga sulat ni White ang iyang librong Alpha and Omega. Volume 1 padulong sa 8. Ako anak diri ha ambot lang kag naa ka ani. Moderator. Ang pangutana asa man diha karon ang libro niyang Alpha and Omega volume 1 padulong sa 8. Igamit niya 2 Pedro 1:21. Naabay mabasa diya sa 2 Pedro 1:21 librong White. Okay. Kadot lang ha. Okay, mutabag ko. Ako sa moderator sa nabalik-balik naman duha ka pangutana sa pikas, duha pud ka pangutana sa pikas by side. Nya nasa tong role nga sunod pangutana basta dili pa sinabot. Sunod pangutana bro, gapo. Pila na may oras, murag human naman siguro. Napay oras, bro. 1 minute ka pin. Napaw. Pila ka pangutanan na lang na niya. Aghan pa ni. 3 minutes. 19 seconds pa ni. 5 minutes man ni. Sige. Hatagi kog sitas sa Biblia. Sitas ha. Nga nag-ingon, Genesis to Revelation insakto na. Sitas. Okay. Ang imong team masabot mo ba nagingon ko ginag tay mo nga kuha ng pulong masabot. Ay sakto na Genesis to Revelation. Brad. Moderator, objection. Say object.
nangita kog sitar siyag sitas, Genesis to Revelation, insakto na, asa ni? Mas Sige, Ito, tubagon sa Abas Juan, naabay mabasa, Sitas. tubagon sa ang kategorikal, naabay mabasa or wala, ay Okay, explain. okay, mutabag ko, Mr. Predator. Naog, masabot. Babi yung gingon yung team. Ano? Sige. Okay, masabot pa. Kanada yung Genesis to Revelation. Namo naman na. Kanang gingon sa ang tibo kasulatan. Genesis to Revelation man na siya. Wala na may lain. Babi na nga masabot yun. Unya, mangita baga ng bersikulo. Sakyan ako, okay, ana daw, sakyan ako ng Isa kaday lang, isa Lagi. minuto man, isa, wala ko na magtubag. Karot Ikaw, tayo bro. nga, kanang Genesis to Revelation, ibo kasulatan nga, di ba? Pina nga, dili na kinahanglan nga mangita maka og kanang basahon og katulito kay mong tima masabot mo na naging unggoy na kuha na kinapulong nga masabot. Unya karon Sige, sakyan nato ng imong giingon ni San Pablo the whole scripture. Ang pangutanan nako sa dihang ingon magka-apil ang revelation, sa dihang gisulat na ni San Pablo, nasulat na ba diha ang pinadayag na human na bagsuat ang revelation nga libro? Okay, motabag ko. Aminaw. Ang gisulat ni Pablo kanang Holy Scripture, apil na diya ang kanang iiskutan diya sa Juan. Kaya nga no, paminaw ha. Kay usara man ang Ginoo mo'y nagtawag ana. Si Juan gitawag si Pedro. Pero Moderator, objection. Objection. Ang akong pangutana, pag ingon ni San Pablo, the whole scripture, ang tibuok kasulatan, gisulat uban, gituga, aron pagbadlong, pagsaway. Paglitok ni San Pablo na pagsulat, na human na bagsuat ang revelasyon, kaya ingon mo siya apil ang revelasyon na niya. Okay, motabag Sige ko. bro, ang pangutana kategorikal, na human na ba or wala, ay explain o 1 minute. Okay. Aminaw ha. Wala pa na man dito na kang Juan natapos. Aminaw sa. Ayan ang gisulat nga Holy Scripture. O na ibot pasabot. Kaya pag ingon nga Holy Scripture, apil na ang Genesis, ang Revelation. Apil na kang Juan kay Holy Spirit na gamanduana. Wala na laing mga libro. Gilugangan man ninyo og libro. Ito ka libro nga. Naay mo ng 73. Dili na iya sa Ginoo. Sige. Sunod pangutana. O sa man ni, wanay oras? Okay. Apa? Kapin Sa man ni timer? Sige, pangutana. Gi-stop na ko kay nagiglalis pa man mo diha. Sige, laing pangutana. Wala pa man day na masuwat ang revelation. Nganong niingon ka man nga apil ang revelation ana, nga wa pa man day na masuwat. Okay, bago niya. Salamat kasi mong sayo ni pangutana. Wala pa sige. masulat, pero apil na siya ang Genesis. Ay ka ng Revelation. Obya na nga doon ay itag na sa Biblia. Pag isuot itag na, so muabot yun na nga mahitabo na siya nga masulat yun na. Obya nang gingon sa pinadala 22 nga dili dugangan, dili punan. So apil na siya sa Holy Scripture. Sa panahon ni Pablo, wala ka na ibuhok ang Holy Scripture kay napa may pinadayag. Okay. Sa dihang gawali ang mga Okay, next question. Sa dihang gawali ang mga apostoles ni Kristo, gadada ba tog Biblia? Katong 12 ka apostoles, gagamit ba sila og Biblia? Okay, tubag ko. Kung sa meaning sa Roma 5. Aha. No. Basahan na to, ha? Katong 12 ka apostoles lang. I mean, katong 12 lang kay mo pa man tuy gisugo. Oh. O pa man San Pablo ano 12. Ana din Kani ba si si Juan. Maski basahon ako. Dili sa dalabing Bible. Oh, Banal, nagamit ba sila og Biblia kung nagamit unsang bersyon na? Gamit. Buhat 5 versikulo 42. Basahon na to. Yan na ako ni challenge. Kaya mapildi ka, i-challenge na kang mabasa. Juan 5:42. Babasa yun. Time Okay, basahan Time na, oh. Dito, 5 minutes. Basahan Ay na. pabasa sa lang niya, ipabasa lang. Okay, Sige, basa. babasa daw. Every Abot man sila, sige, day. babasa sa daw. Okay. Okay, si Pablo ni ha. Og mga Buhat si 5. Pedro ni, sila Pedro kay buhat 5 man eh. Si Pedro. Buhat 5. Every day in the temple and their home, Bible class, the continue to teach and preach. Nagtudlo, Bible. Unsa nga bersyon na? Unsa nga bersyon? Dalibing Isa nga Bible. bersyon. Basta ha. No? Dalibing Bible. Namay mo daw, kabalang. Oh. Living Bible? Oh, Living Bible yun na. Sige. Pabasahon na. Iribat na ko ni Aaron. Oh.
Si buhat Nag-ingon ka na 42. Oh. 5:42. Sige. Hindi na, basa na, pildi ka. Basahonin mo. Isa. Okay, sige ha. Now, wala may pangutana mo ribat na ko kay kuning ribaton. Sige, Sige. di mo basahon, pwede na basahon mo. Basahan. Dili lagi mo ribat naman ko kay dili ako ra ning masahon doon sa kuribatan. moderator. Gusto kong basa di? Kinahuman naman ang time. Ako ning masahon karon. Oh, sige, Masahon ako ni karon. Basahin mo na na. Sige. Bro nga pag close bro kay close naman na yun sa kuan. Mao gani. Okay. Oh. Di unsa man lang gisabutan, unsa lang gisabutan, kwan, challenge na unsa ba? Sige. Unsa ba challenge na o dili kay para mahuman na yun unya pag kuan na. Dili na wala na kay humanang pangutana, humanang pangutana. Dito na sa konklusyon, dito na sa konklusyon. Conclusion naman to. Last pangutana naman to. Yan nyo, di ba niingon ang timer? Oh, sige. Sige, okay Ako yung na-miss na moderator, kaya ako may negative. Konklusyon, ako yung na mo konklusyon. Kasi bro, pa different ganyan. Sige bro, ikaw na bro. Mga igala, mga ito, ako lang ipaklaro. Ang ingon sa Biblia, doon ay butang tinago. Kung nagkaroon niya ay paibalo, dagan mga butang nga di tinago nga mga sa Biblia. Ang Bible alone, sakto na niya ang Genesis and Revelation. Yun ay butang tinago, ayaw to yapil sa Biblia, kaya tinago man to. Dapat ikaw na evaluara kung unsa na butang tinago, kaya mo man ay ruganan nimo. Diba? Oo. Unya karon, ayaw pang utana. Ang apostol nagtudlo ba o Bible? Salamat ka kay wata ka gisalad ka gisalad ka nato pildi ka wala ba ka nibasa. Oh, pirting pildihan mo kung akong gibasa. Di ba? Wala ni kabarog ang yung ang dakong binuang kanang night tradition nga wa Biblia. Katinawa ng gingon nga wala na sila sa kamaturan ang pulong kamaturan. Imo pa nang gubaon? Ayaw ang Bible alone. Kaya imong gikontra ang Dios. Dili ako. Klaro, bitaw na. Kanina ra rin napildi, wala na, ganina ra, dapat ay gikaloyan. Kaya karon na ako ni paklaro ako mga ison, mga igala. Pag-challenge niya nga, kung mabasa ang butang tinago, ang atong guyunan nato nga butang tinago, mabasa niya, dunay tinago, na CR dito sa langit, patuldi ko. Ako ningon nga, basahon ang tinago. Wala eh, naka-record ni. Unya, mingon kag daw. Ikaw may ganina napildi, ganina ra ka napildi. Oo. Kanina ra ka napildi, kanina ra kami dawat sa Mount Challenge. Salamat ka kay gikaluyan ka sa moderator. Boda nga, Radirogen, basa ka sa Bible. Aron maluwas ka kung di ka basa Bible. Perting luya sa mong kalagyo. Oo. Muna tinuod ni istorya. Ay matod siya ang live. Kung sayang kuhan nga, inutkot ko no ang Bible alone. Kasi pala man na. Oh, binuang, dako ko nung binuang. Tanaw na ko, sados pagkukok. Kung di ni mag-inursol na kong katbag, sigurado yun. Hindi trabaho ang kalayo. Oh, klaro kayo lang ni. Ini trabang kalayo. Dili sa mag-inursol, siya ang ipagsulti nga ang Bible alone, dako sa kada kong binuang. Delikado man ang kalagan. Delikado di ba? Hindi ni mag-inursol. Oh. O na'y tinood. O nga. Balik sa Biblia. Ha? Balik sa Biblia. Kamong mga naminaw Katoliko, ayaw patintal aning klase nga depinsor. Kaya gano. Tudluan mo, dili mo basa Bible, dili mo tudluan ng Bible alone. Ayaw mo tuwa na, kaya delikado ang inyong espiritu, delikado yung kalag. Balik mo sa Biblia, eh. Ablihin na inyong mga salabutan, inyong mga utok. Basa mo Bible, mabiyan ang uban diya mga Katoliko nga nagbasa sa Bible. Nahin mo ng isdi, kaya nga no, nakasabot sa gisulti sa Biblia. Ang tinood,
kung ang usa ka tawo membro sa Katoliko mo basa sa Genesis to Revelation ang iyahang labas mahimo sang Seventh Day Adventist unay tinuod babay na uban diya nga daghan kay nabautismuhan kay ano nakasabot sa Biblia sa Bible alone lang wala na pang tradisyon kaya wala anay matradisyon giwali oh anawa ng uban diya nga kuan dagan bay na-convert sa mga gikan Katoliko na manggaling pero tagpila ra tag-isa buhok suha pero sa hindi pila ka buhok useful ka buhok na bautismuhan pinaagi ra sa Biblia mauna ang gitunan kung sayop ang Bible alone wala na untay tao maminaw sa maayong balita kung gitudlo pag tradisyon pagkadelikado yun tradisyon nga gikan Katoliko delikado yun ang kaluwasan kung na maminaw ani usa ka defensor sa Katoliko di ba palaliman ka patuhon ka ng mga panguros Rosario Rebulto sa panahon diha nga patuhon ka ng mga tradisyon nga gipasunod sa tao delikado yung kaluwasan niya wala na ba nag-isulti ni Ginong Isos wala po nag-isulti ni Pedro na ilang diyan ko na sa Papa Pwede nga ini sila na ilang barugan nga dili ang Bible alone ang ilang kaluwasan wala sa Biblia tuwa dito sa CCC Convert Catechism wala na ba nagiyay sa Ginoo wala ba na Holy Spirit kanang ilang libro nga CCC kanang ilang 73 books kanang dunay 7 ka bug libro wala man nagigasahan sa Holy Spirit Nagbangga man ng mga bersikulo na sa ila apoke pa nga gingalan nila Deuterocanon sila ang Deuterocanon na ay mabasa dito nga pwede ka mampu sa patay una pag-abot sa libro sa Ecclesiastes hindi ka pwede mo patay wala na nakadunggan hindi na nakadungog o nga balik mo Biblia salamat Pastor Moderator Okay, time. Sige, ang lahat na makonklusyon mo si bro, yun din na gapo, bro. Magsugod ng istorya, magsugod mo, bangulong 5 minutes na Okay, salamat kayo Mr. Moderator. Iyang gigamit ang Biblia nga Living Bible. Nga matod niya, naaman lagi mabasa brad. Naapagit sa buhat 5:42. Living Bible yun. Now, Bible classes. Nga naman na brad. So, pildi na mo challenge ko nimo ani karon. Natanawa. Naaman day mabasa nga Biblia. Unsay giingon sa ilahang libro. Walay katapusan nga kamatuoran giya ngadto sa maayo nga kinabuhi maayong kinabuhi giya naspay na sa es ang pulo nga Biblia dili makita sa sulod sa Biblia period ug nganong naaman siya nabasa sa sulod sa Biblia nga di man ni makita naaman siya nabasa nga di man makita mao nay miingon ka nga guided by the Holy Spirit inyong panudlo. Kasi, kagagaydid ana. Waya mo. O sige, atong tanawon ni ang Living Bible. Atong basahon ha. Ang Living Bible nga iyang gigamit, mauning niya sa Buhat Kapitulo 5, versikulo 42 nga nagpadayon sila pagtuon. Dinhi sa ako ay mayong balita man. Pagtuon sa mayong balita. Diya, atong basahon ni niya. Diya ha. And every day in the temple and in their home, Bible classes, they continued to preach and to teach and preach that Jesus is the Messiah. Dako kayong pag-ila ang protestante nga Biblia nang giingon dihang balaang unang gapagawa sila anang translisyon na kanus ana Bible Almanac. Yeah, Living Bible. Pahina 20 sa Bible Almanac ha. Unsay Living Bible? This highly popular Bible was written by Kenneth Taylor, wa siguro si kalibutan gid sa author ana niya. Who established his own publishing company kining gitawag Tyndale House in order to produce a paraphrase of the entire Bible written in every language. The New Testament was published by 1956 and the entire Bible came out in 1971. Paraphrase ba? You know what is paraphrase means? Amo na nagapara ninyo, mao din na 70 Adventist ko gid alamag.
Sige. Dinhi sa kanini ang Living Bible nga atong gihawiran, printing press July 1971. First printing, naunang naprinta 1971. 23rd printing June 1973. Total Living Bible in print 10,625. 10 million 10 million ba ni? O niya? 10,625,000. Kung atong tanaw ni wahi na kaistanan. Now, unsa man ini ang parapers, sakto ba ang protestante sa ilahang pag-ingon nga Bible classes? Usa man na kada kung binuang ng ilahang translation, maubitaw ning kining simbahan Katoliko wa ta mo dawat ana naglikay tagbasa sa mga translation nga dili aprobado sa simbahan. Ngano man, usa na nga daghan king mga error. Tanawa kung atong sakyan ng the whole Bible dia, nahuman na bagsulat ang Revelation, ingon ka wa. Unya nganong moingon mag-Biblia nga ang Biblia contain ba na Old and New Testament? Igawi lang na sa mga protestante kana bitaw ni asa the whole Bible was inspired kanang ni ang gibasa ganina. O tanawa the whole Bible naaman lagi na ang Biblia bra, the whole Bible. Pero wa man kay mabasa ang Bible alone. Ay grant na to. Gagamit man din ni mga apostoles niya Ang pangutana karon, aprobado ba nini ang paraphrase sa protestante? Mingon ka aprobado brad? Question, unsang bersyon na sa Biblia ang gigamit sa mga protestante? Be? Di ka katuganan na. Huwag siguro kay kalibutan ka sa na-publish na ang Living Bible. Kaya na adri ancient version, daghan mo kita. Tanawa ha? Ancient version, Middle Age, English, translation, John Wycliffe, printing Gutenberg and the Reformation, na Erasmus, Martin Luther, William Tyndale, Miles Coverdale, the Great Bible, the Geneva Bible, nakakani? The Bishop Bible, the King James or Authorized Version 1611, the Douay Bible, Dutch, French, and other European language, Major Modern English Version, English Revised Version, Revised Standard Version, New English Bible, Living Bible, Good News Bible, Jerusalem Bible, yung International Version, yung King James Version. Asa may kitudlos mga apostoles ani ang version kana Living Bible? Kawali-wali mga apostoles og Living Bible kung sakyan nato ng ilang paraphrase. Di ba? Nya mingon siya nga delikado kuno niya, mas delikado ang mutuan ng Bible alone. Ngano man wala gitudlos Biblia. Iyahar na. Daghang salamat Mr. Moderator mo day nangitag CR kay nagkaigits ka pildihan. Thank you sa matagusan ninyo no. So akong masulti, maayo gid mo nga mga debaters. So inani lang akong pagpadayag no kay naamang ko'y nag-comment nga naipildi na daog. So inani lang ako isip ko sa moderator akong desisyon. Bahin atong alin sa ganina akong desisyon. Abla ko sila kay wala man maklaro po sa pikas kung sino ang gidawat. Ang iyang gidawat di ay CR. So dili man po dawat pa di man pumabasa ang CR. So abla to sila. Kasig na Kasi yan. Mr. Moderator kay wala basa. Ako desisyon Nangita, na to. Tabla, wala pilde. Tanan mo maayo. Tanan maayo. Sige bro, kay napa ko'y buhaton bro. Salamat kis panahon ha. Mag-out Mr. Moderator.